Sa makasama yung pagpaminaw kanatong tanan, mga higalag, mga kaigsunan, kami nagapanginawat nga nakamo sa maayo nga panglawas, uban ang grasya ni Kristo magauban ka na. Sa pagsugod na sab sa ato nga program atong gihangyo tanan sa magampo na kita. Amahan namo naka sa mga langit, malaan ka og silimbahon ni Dios. Amahan, salamat sa kahigayunan nga imong giprogram kanamo. Salamat sa kinabuhi ug kusog nga kanunay imong gipagamit. Salamat Ginoo sa pagkaon, sa tubig, sa gininhawa nga kanunay imong gihatag kanamo. Naninitak na Ginoo sa pinasahi nga oras tun-an na usab namo ang imong mga pulong. Ikaw magapanalangin Ginoo niini nga ministeryo sa tanan nga nagapaminaw, nagatan-aw niini nga programa. Ikaw magapanalangin sa tanan ilaban niini nga istasyon. Kawani tag-iya, ikaw maga-bless kanila Ginoo bisan sa mga katawhan nga imong gigamit niini nga ministeryo. Kining tanan Ginoo among gitugyag gipasalamatan diha kanimo. Ug itugyan namo ang tanan kaysa magagalingon wala mi mahimong wala ikaw. Kining tanan among gisalig sa ngalan gahom ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Sa makausab igsoon mayong pagpaminaw, welcome ta sa ato nga tulumanon, atong programa The Last Warning Message Ministry. Dino sa ka programa nga gituyo sa bagmugna nga mupahat kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa mga balaang kasulatan. Din kini nga programa mangigala mudawat usab og mga pangutana nga gusto ninyong ipakisayod kabahin sa Biblia. Unsa man ang pundok nga inyong gipilan sikta nga inyong gipasakupan. Og sa pagpadayon mga igala itimbaya nato ang atong mga suking tigpaminaw ato nga kanunay nagtan-aw sa atong Facebook. Brother Tony, palihog ko sa pag-welcome sa ato nga mga tigpaminaw. Okay, salamat na sa itong buhi nga Diyos ning kagabi nga makapadayon na sabta sa pagpamalandong sa iyang mga pulong ug kami nagadapit kaninyo sa pagpaminaw ug alang sa timbaya sa tanan natong makigsunan sa nagkalalay mga dapit sa Pilipinas, labi na gyud sa nagtan-aw karon sa live maayong gabi kanatong tanan, welcome kita alang sab sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga napatik sa balaan nga kasulatan o sa mga kaigsunan nato labi na gyud sakop sa Region 9 B nga mga kaiglesiyahan nato maayong gabi kanatong tanan o sa Region 9 A usab sa mga kaigsunan nato nga nagtan-aw usab na minaw, maayong pagpaminaw ug manghinaot ni nga naa kamo sa maayo nga panglawas. Uban ang grasya ni Ginoong Kristo magauban ka atong tanan. Okay, salamat kay again atong i-welcome ang ato mga viewers. Salamat sa inyong pag-share sa ato nga program karon aron nga daghan pa ang mapabutan sa mensahe sa ministeryo nato pinaagi sa social media. I-share ninyo sa inyong mga higala, i-share ninyo sa inyong mga timeline aron nga ang katong katungdanan sa pagwali sa maayong balita bisan pinaagi ni anang bahina an makahimo ta sa pagtabang bulahan nga kung sila interesado maminaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa social media sila makabalo sa kamatuoran. Ato day i-welcome ang atong tulo ka igsuon kaganiha nga dawat sa Santos nga bautismo dito sa iglesia sa SND. Atong i-welcome sa ato nga iglesia. Unahon nato Sister Lovely Jane Nano gikan sa Bansar Beldo, Sultanaga di Mapuro. Nga kini siya igsuon bisan tuod og siya ra sa iyang pamilya 21 anyos kung ako nasayop nga bisan siya sa iyang pagkabatan-on siya nangita gyud kalawasan og kuha ko nasayop hapit na pud magtuig siya nga nag-observe sa pagsimba sa atong iglesia diha sa Pikalawag SND. Ato nga mga kaigsuonan diha, Respuesto family, Tukiro family, Daduli family ug tanan-tanan, Buriros family nga naa diha naka-decide siya nga dawaton si Kristo ug kaganiha nahimo na gyud uban sa tabang sa Ginoo. Kauban usab si Sister Excel Dawn from Malabang og si Dion Respuesto. Welcome sa atong iglesia. Inyong sa inyong pagkabatan-on inyong gidawat si Kristo ingon nga personal nga manluluwas pinaagi santos nga bautismo mao kana ang pamaagi aron mahimong sinakop sa Iglesia Adventista del Séptimo Día kung Seventh-day Adventist Church nga nagdala sa logo
sa tulo ka manulunda. No, mo na ang ato nga pag-welcome sa ato nga mga igsoon, bag-ong igsoon diha kang Kristo diha sa atong iglesia. Mo na sa atong mga tigpaminaw suking barangay, ang mga kasikbit nga mga barangay diha sa Sultan Naga di Mapuro, natay iglesia diha sa SND. Sa Pikalawag, ibabaw gamay sa tong diha sa crossing Igsoon Highway. Ibabaw mo kigsoon na natay iglesia diha. Og sa asa pun mong bahina sa Pilipinas, no, ipahibalo lang asa inyo ang area kung gusto mo observe sa atong mga pagsimba, no, aron nga mapahibalo po namo sa inyo asa ang pinakaduol nato nga simbahan nga nagdala sa logo sa tulo ka manlulunda sa inyong lugar. Alang sa wala kakuha sa itong number, ang inyong mga pangutana ipaabot ninyo sa ato nga mga numero, mahimo ninyong i-text or itawag sa nagagamit og smart 0912 453-0693 0912-453-0693. Ang TM 0967-962-5017 0967-962-5017. Brother Tony, palihog po ko sa imong numero. Pwede po kang Brother Tony ninyo ipabot kung naamoy mga pangutana. Okay, no, salamat og sa pagpadayon akong ihatag po akong numero sa gusto po nga mga tana sa mga nagamit og smart 0930 0481-359 0930 0481-359. Okay, atong i-welcome. Salamat sa pag-share. Junicio Respuesto, Victor Nakinis Murato, Brother Ricardo Redoblado, no, Richelle Machuca, Jezebel Dula, AG Salinas Tagli, Bergie Kadusali Hinol, Sheriffy Ansho Tating, Kayali Church District 6A, Mark Salsi, Jocelyn Hype Mahusay Vendor, Rasmia Aki. Huwag tanan-tanan nga mo share. Salamat kay Tugad Bida Glory. Maayong gabi diha Brother Samuel Oros, no? Ang Diyos magapanalangin. Welcome sa ato nga programa. Sa atong nagtanaw sa social media kung asa man mong bahina sa kalibutan, as long as naamoy data ug interesado mo, pwede kay mo makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Bi sa tanan nga naminaw karon labi na sa church sa Awayan. Sa Awayan, all churches sakop sa region Awayan Tanggob ni, no? Awayan Tanggob. From Lompunid, may gabi diha sa mga Hinol family, Quasito family, ingan man usab si Ganaton family diha, no? May gabi sa Awayan Tanggob, salamat kay si Ginoo, no? Taliwala sa ilang kajutay apan ni nagsugod na gyud ang pagsimba kaganiha didto sa Uwayan Tanggob kauban sa atong mga igsoon diha Brother Joel Susias, mga Atis family og ato mga silingan diha, no, ko welcome kay mo observe sa pagsimba unya mga silingan nga barangay diha sa Uwayan Tanggob. Na atay bag-ong iglesia diha nga Three Angels Seventh-day Adventist nga nagdala sa logo na gyud katong karaang logo nga Three Angels. Bag-ong iglesia na to, dili man totally gyud na human, pero uban sa tabang sige no masimbahan, no, tungod sa suporta sa atong ginagmay nga tabang sa atong mga iglesia. Nakabarog og salamat kay sa atong mga igsoon nga ni-donate og yuta, mga kahoy nga iyang gipagabas inungdan wala kayo na langay na mugna gyud ang atong iglesia diha. Og atong lauman nga uban sa tabang si Ginoo atong paningkamutan sa atong region nga sunod bulan pohon makahimo ta og krusada diha, no? Makahimo tag public crusade muna nga pwede mo makapangutana mga silingan diha, pwede mo makapangutana personal pohon, manghulami sa barangay og pipila ka mga adlaw nga magwalita sa publiko bahin sa mensahe sa kaluwasan. Og tapos niya na mao ang ato nga fellowship diha yun sa Awayan. Pastor, may gabi, greet lang nako sa may gabi, mo greet kog song. Mo greet kag song. Mo request lang tingali ni. Mo request og song Bulawan Panahon. Mo greet ko sa Padillos family og sa mga tigpaminaw from Giselle Padillos. Christine Lambuhon is watching from Kabuhi Church. May gabi diha sa Kabuhi, no? Lambuhon family, kining Pipito family, Cuevas family, sa pa ba? Binuya family, Ancho family, Tating family, tanan-tanan nga mga pamilyang kiigsunan diha nga madasigon o kanunayon nga
alagad sa Ginoo, naglaom ta nga naa kamo kanunay sa maayo nga panglawas. Ug uban sa tabang sa Ginoo, no? Ala bakanti ang atong mga numero kung naa mo'y gustong ipangutana kabahin sa atong kaluwasan. Welcome. Salamat sa pag-share. Joseph Hype Mahusay, Christine Lambuhon, Daisy Jean Pipito, Giselle Padillos, Romnick Kaangay, Nilay Quasito. Ug tanan-tanan. Salamat kay sa Ginoo, no? Kay karong panahon na makisunan ato nga paningkamutan nga makahimo ta sa buluhaton sa Dios niining katapusang mga adlaw, makatabang ta sa suporta sa buluhaton sa Dios tungod kay atong pangandoy nga sa dili pa matapos o masira ang kaluwasan, ang mga katawhan nga wala pa nahibalo sa kamatuoran sila mapahibalo. Ug naana na sa ila kung ila bang dawaton, ila bang kinabuhian, ila bang tumanon ang mga pulong sa Ginoo apan isip mga sulugoon ni Kristo. Ang atong ang katungdanan ramang gyud mao ang pagwali. Ang pagwali sa mayong balita sa kamatuoran. Og tungod kay ang kamatuoran makisuonan kinahanglan man ang sabtan sa tao, dinha nato mahibaluan igsuon nga ang kamatuoran nga gisgutan sa Biblia dili lalim, no? Dili sayon hinungdan nga daghan ang moangay apan dili makahimo sa pagtuman tungod sa mga disiplina, tungod sa mga kasuguan nga nalatid sa balaang kasulatan nga usahay lisod sa tao, ilabi na og ang mga buhat makisunan naanda na. Munay lisod kanang naanda na. Muna nga ang atong kapanahunan karon makaigsuonan ang atong sudungon, ilabi na sa atong nasud nga Pilipinas, makita nato igsuon ang grabing mga makaguol, no? O bisan gani ang uban nga nasud na pukaw niini nga kagubot sa politiko nato, no? Kana bang makaingon ta nga matuman jud ang giingon sa Biblia nga magbudhiay, no? Magbudhiay. Mateo 24 9 man tila na, Brother Tony, palihog gani ko. Nga daan na nang gitagna sa Biblia nga magbudhiay. Muna matingala ka panahon sa pangampanya, kuyog pa sila, kauban pa sila. Pero abot ang panahon magbudhiay. At ang basahon palihog daw. 24 9 ug 10 sa Mateo. Unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan o ipapatay kamo nila o pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo og magbudhiay og magdinumtanay ang usag-usa. So makita na nato kana nga mga panghitabo karon na mga pagbudhiay, adunay pag dinumtanay, no? Mao man gid kapabor lang ako na po'y makalingkod diha. So ingana gyud ang realidad sa kalibutan. Munang kita makison na importante nato nga mga katawhan sa Dios nakasabot ta kabahid sa ato nga pagtuo. Nakahibalo ta asa ta mo lugar. Mo lang gyud na kabalo ta asa ta mo lugar nga isip katawhan sa Dios kinahanglan kabalo ta nga dili ta alang niini nga kalibutan. Tingali sa unang panahon nga wala patay Kristo sa atong kinabuhi. Kanang giingon sa Tito 3, Brother Tony, palihog ko. Tito 3 ngadto sa 7 nga ang kalibutan mauna ang kagustuhan. To ganay sulayan pagbasa ha, Tito kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 7. Kay dihay panahon niadto nga kita usab dili man nagpakasabot nga masukihon gipahisalaag hinulipon sa nagkalaing mga pangibog o mahilayong katagbawan. Kita na nagawi sa pagkamadinauton o pagkamasinahon. Kita panagdumtan sa mga tao o kita nanagdumtanay ang usag-usa. Sumuna nga pagkinabuhi nga mo iya sa kalibutan, no? Nga ningon si Apostol Pablo ngadto kang Tito, sulat niya, kita sa atong panahon wala nagkinabuhi ta sa mga kinabuhi nga wala nato nagkasabot. Masukihon, gipasalaag, inulipon sa nagkalain-laing pangibog ug mahilayon nga katagbawan. Kita nagawi sa madinauton, pagkamasinahon, kita gidumdan sa mga tao ug na nagdumtanay sa usa ug usa. Mo man na nahitabo karon. Mo man makita nato sa ato nga palibot. Unya apan tatang basahon. Naunsa man ta? Apan sa gikapadayag na ang pagkamupuanguron sa Dios
nga atong manluluwas ug ang iyang gugma alang sa mga tao Kita kita iyang giluwas dili dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo. So muna siya ang ato hinumduman mga kaigsuonan, no? Nga kita giluwas dili tungod sa binuhatan kundi pinaagi sa iyang kaluoy igsuon. Pinaagi sa pagtuo sa iyang kamatayon didto sa cross kita gihugasan. Hinungdan igsuon dili ta magpalabi og kaguol, dili ta magpalabi og padala sa mga bisan tuod og usay dili kalikayan nga makaguol kay labaw nagbakit maka-appreciate bitaw ta sa mga gibuhat sa mga politiko nga makita nato naghatag og kaayuhan jud sa atong nasod unya ginaingana. Pero sa laing bahin igsuon kon atong palawakan ang atong paghunahuna biblically speaking unsay perspective sa Biblia kabahin aning politics mo gyud na ang politiko, no? Mo bitaw matingala ka nga naiuban brother Tony nga halos magpinatyanay magpinatiyalay yun, no? Mga matay gyud tungod kay dili gusto nga magpapuli, dili gusto nga mo'y mudaog ang uban, magpinatiyanay. Pero matingala ka nga, pag abot sa panahon, magkontra sila na po'y magkauban, lahi na po nilang kontrahon. Nya ang mga katawhan, halos nagbungol na ang mga silingan. Kay pabor lagi ani ni kuan so nya maabot ang panahon nga katong iyang politiko nga kontra mahimo man pong kaalyado na po sa imo ang gikuan mo nagkita ra gyud tinuntuhan nga matingala ta nga kontra karon pagkaugma away na pud sila na puy away muna nga mo ni politics nga mura ba og balimbing kung sa kahoy man sa protest pa balimbing nga ang higala nimo karon basig kaaway nimo ugma ug ang kaaway nimo karon basig ang higala nimo karon basig mo imong kaaway na pud pagkaugma. So mo na siya ang realidad sa politics o dili kalikayan nga naag yung kahugawan naag yun diha ang mga kuan sa kalibutan hinungdan isip katawhan sa Dios kabalota nga ang atong papel makisunan ang paggunit ang pag-amping nga dili kalbulingan niining kalibutan nganong dili man kabulingan kay realidad buling gyud ang kalibutan hugaw gyud no bisag asa nga politics magtan-aw bitaw ko sa ubang nasod mao gihapon di ay naagihapon didto ang uban gani nga halos taga kuan na lang nila taga-eleksyon na lang nila mag-rally, mag-riot, no? Maglinabayay og kuan diha sa kalsada, no? Grabe magkarambulay. Muna nga ingana gyud ang kahugaw sa kalibutan og diha nimo makita nga ang pamaagi sa Dios dili gyud mahitabo nga moingon ta nga magdahom ta nga ang kalibutan maulian kay ang pagkaulian sa kalibutan sama sa pagpangga sa Dios kaniadto conditional man gud na ni. Nagdepende po na sa buhat sa tao. Kung ang tao dili gyud mo bal kana mangingon sa 2 Kronikas 7:14 nga kung dili sila mo usab, dili sila mo surrender, no dili gyud tubagon sa Ginoo kay conditional man gud na kana nga bahin. Atong basahon na 2 Kronikas 7:14. 7:14. Kung akong katawhan nga ginganlan sa akong ngalan magmapainobsanon sa ilang kaugalingon ug magampo ug mangita sa akong naong. So wala yung mga kondisyon gipangayo sa Ginoo, ang katawhan nga ginganlan sa akong ngalan. Kay mo angkon magud nga Kristiyano ko. Ginganlan ko Kristiyano but pasabot iya ni Kristo. Sumusunod ni Kristo. Ang katawhan nga ginganlan sa akong ngalan magmapainobsalon sa ilang kaugalingon, magampo. Karon bisag pagampo na lang sa pagkaon gani malimtan na sa baba. Hala, mo hapit na lang human. So mo di ko kaampo no. Unsa na nagagluhod nga pagampo, personal nga pagampo nga bisag pagkaon gani malimta na. No, ningon ang Biblia kung sila dili magmapainobsanon. Kanang pagka mapainobsanon pulang daan rito ni naara yung garbo sa tao. Di gyud ta gusto palabuan ta. Di ta gusto magansi ta, di ta paalkansi perminti. Kinahanglan di gyud ta padaog-daog. Kunya ningon ang Biblia, kung ang akong katawhan ganginganlan sa akong ngalan dili magmapainobsanon. Dili sila magampo o mangita sa akong naong. Unsa pa? Huwag matalikod gikan sa ilang mga daotang dalan. So patalikdan man, di man pwede nga pangga bitaw ang Ginoo, luwason na gyapon ta sa Ginoo kay Diyos gud agugma. At the end of the day, pag abot sa kaluwasan, maluoy ra ang Ginoo gyapon nato kay na maluoy bi ang Ginoo.
Unang pagkamatay sa tao makasala, ayan po, Ginoo, kaluyin taon ang kalagni ko, so. Mga gusto mo pahimulos sa kaluoy sa Dios at the same time wala biyaya ang daotang buhat niya, di man na pwede nga hangyo-hangyoon lang nato ang Ginoo, kaluoy ang kalagni ko diha sa purgatorio, di man na ingana. Kaya ang giingon sa Ginoo, kung ang katawhan ginganlan sa akong ngalan, dili magpainobsanon silang kaugalingon magampo mangita sa akong naong umutalikod silang daotang dalan, nan unsa? Nan ako magapatalingho gikan sa langit o magapasaylo sa ilang sala o magaayo sa ilang yuta. So ang saad sa Dios kun atong buhaton na magpainobsanon, magampo mangita sa naong ug mutalikod sa buhat, siya magpatalinghog sa langit. Siya magapasaylo sa sala ug siya magaayo sa yuta. Sa dihang na-COVID, sige kanta, Heal our land, Father, heal our land. Sige ampo, sige pa-music nga, heal our land, ayuha ang among yuta, Ginoo. At the same time, dili man mo talikod sa buhat, dautan. Dili man magampo, dili man magpainobsanon, dili man mangita sa iyang naong. Nya kondisyonal man, ang pangayoon sa Ginoo, talik di sana. Patalinghugan ti ka. Pasayloon ti ka. Og ayuho na ko ang yuta. Muna nga, kung nagdahom pa ta makaisunan nga, mahil pagyud ang yuta, heal our land, di na ta ma-expect ka na. Samtang nga dili magbag-o ang tao sa iyang binuhatan. Di gani-ganahan maminaw pulong sa Ginoo, alingug-ngugan, wala, pulong mo sa Ginoo, ngilngigaw eh. Ngilo, magkait paminahon, palunga. Mura matag mga murag maayo na magkait paminahon na, mura matag mga taon-taon berto ni, mga dailan ako nga, nakasabot sila sa mensahe, ang ilang buhaton na magtago-tago na lang sila paminaw, mag-headset na lang sila, kay kung ipadungog sa mga tao, bro, baog ilasa paminahon, no? Bro, balaan naman kayo, sige magpaminaw pulong sa Ginoo. Muna na ang realidad sa kalibutan, muna nga. Okay, naipangutan na dre. Dindo mawang, Pastor, may gabi na ako'y ipangutana ang 28 ka tema, mao ba gihapon ang atong gamiton? Labaw pa sa 28, no? Nagdepende na igsoon kay na may uban nga dili man gyud pud matuman na ang 28 bisan sa pagwali, di man na matuman kay kanang buhat, kanang pagtuo na mga minor nga kuan man gud mga topic ba kanang sa mga pag-ampo. So mahitabo na nga laras na no? So mga bisag kinsang magwawali nga ako madunggan, dili gyud na mahurot ng 28. So, nagdepende lang. Ang importante lang man diha kanang mga major. Bahin sa Sabat, bahin sa mga kasuguan sa Dios, kabahin sa pagkaon, bahin sa pito ka ampak, kung sa bang mga importante nga mga bahin anang 28 ka tema. No, muna nga ingana iso nagdepende na lang na, no? Depende na lang na pag-approach yon sa pag-deliver kay dili man gyud matuman ng 28 kay naay minor nga topic diha og naapoy major. O kanang mga minor para lang na sa pabugnaw ba, topic major karon pa minor na pud ta, pabugnaw na pud ta ana, pero dili gid matuman 100%. So nagdepende na nay uban nga 5 days ra, 10 days nga Bible study ana ra, dili gyud mingon nga 28 jud ka adlaw nga Bible study, wala na siya igsoon. Murag ko na lang na guide na lang na silbi, no? Guide na lang na, pero sa reality dili gyud na siya matuman 100%. Ronel Ibanez Pagalan, Pastor, pwede ko mangayo, gani mabasa tong si Pedro ni Duaw sa Roma. Ang nagpatay, nag-angkon, rasab nga Kristohanon. Nadala baka, no? Mamalihog ko brad ni bi, nasa loyo, sa sakyanan. Na dito akong bag nga itong. Ay, saksak lang na, dito. Si Pedro ni Duasro. Socias Gliza. Good evening, Pastor. Shout out ko sa bisita sa Uwayan, ganiha, Pastor. Taga Kabuhi ito, no? Salamat kay sa atong mga kigsuunan sa Kabuhi. Kauban sa atong district leader, Brother Yeliel Fortes. Din dumawang, Pastor, 1 year pa ko sa SDELC. Mo ba? Mayo iso, no? Observe lang yun, ayun. Tuon lang yung pulong sa Ginoo, no? Unya pinagi sa atong programa matag Sabado ug Domingo, unya napoy programa si Pastor Dario Luciñara diha sa Timbangan sa Kamatuoran. Pwede mo makapaminaw po dito weekdays sa Lunes ngadto sa Biyernes,
pwede mo makapaminaw pud siya bisag gani karon murag naa gani siya Domingo ug Sabado na pud siya. So nagdepende kung asa mo ganahan igsoon gusto mo aron nga mutubo pag yun mo diha sa pag-alaga. Dili lang yun nga Sabado ra gyud mo minaw, Domingo ra gyud sa patong programa. Bisan sa kang Pastor Dario daghan kay mo makuha nga mga mensahe dito, no? Nga mas nindot pa sa atong programa mo na nga ana igsoon sa imo ang pag-alagad, padayon lang, no? Padayon tas pag-alagad, ampo basa pununay sa Biblia. Imo man ay sikreto aron mo matured ta sa atong pagtuo, aron mo tubo ta ingon nga Kristohanon nga dili ta magpabilin nga kana bang bata nga ituya-tuya lang sa duyan. Dili ta magpabilin nga kahoy nga wala ning bunga. Kinahanglan mo bunga ta og kana nga pagbunga igsoon i-workout mo guna nato, kinahanglan pa ning kamutan na nato, dili na butang nga paabutang nato moabot sa atong kinabuhi. Isa na ato nga sing kamutan. Sige daw. Atong tan-awon igsoon ha kung nadala ba nato na nga basahon kanang imong gipangita ha. Kabahin adto. Tingnan nato og subay igsoon kun naa ba. Kasahay ra ba mabili na nato ubang gamit. Anara. Kini siya igsoon no. The first history of the church. The first history of the church. Ang tanawan nato imprimatur ani ha. Imprimatur si Cardinal Sin, no? Cardinal Sin, Archbishop of Manila. So kini nga basahon ison order po din ako. The first history of the church. Dinhi nato mabasa makigsunan ang kaagi ni page 13, St. Peter and Paul. Si Santos daw nga Pedro og kuan. Matod pa rin sa page 16 about the year 64 AD. Rome was devastated by a terrible fire. So ang Roma kuno nasunog. Mga po ginaingon, kinsay nagsunog, nasunog ba to, disgrasya ba, aksidente ba to, o naabay tao nga nagsugo, o naabay tao nga nagsunog. Pero tungod sa maong pagsunog igsoon, ang emperor ato nga time matod ba, a persistent rumor spread that Nero was incendiary. To shift the blame, he accused Christian of arson. So iyang gipasanginlan ang Kristiyano sa maong pagsunog and began persecuting them. So nagsugo dayon nga ang Roma nang lutos sa mga Kristohanon. On July 29, 64 AD, St. Peter was brought to Vatican Hill for execution. So imong masabtan sumala niini nga basahon ni sa dili ang Biblia. Kini ilang basahon nagingon nga sa Catholic nga basahon nga si San Pedro kuno niadto sa Vatican aron nga patyon. Dili ingon nga si Pedro niadto dito sa Roma kay gi-organize niya ang iglesia kay ang pagkapinili sa Israel gibalhin man sa Roma. Ang Roma naman ang bag-ong nasod nga gipili sa Ginoo. Mao may nagmambugahon sumala sa Roma 1:8. Ana naman dayon sila. Unya ang Roma na dayon diha gitukod ni Pedro ang iglesia. Siya may unang Santo Papa. Pero sumala ilang libro naalig to si Pedro sa Roma pero dili wala gihimong Santo Papa. Gipatay. Patay ta ni. At ang basahon, St. Peter was brought to Vatican Hill for execution. Considering himself unworthy to die like the Lord, he asked the soldier to crucify him upside down. So unsay nahitabo kang Pedro daw? Didto tungod kay dili niya buot nga dili niya gibati niya nga dili siya takus nga patyon sama sa kamatayon ni Kristong ilansang sa cross. Nihangyo siya nga ibaliktad lang siya, inverted nga kamatayon. Dayon, the next day, pagkaugma, his body was secretly buried nearby. On the same day, ug nana pong adlaw gihapon, St. Paul was beheaded along the Ostians. Si San Pablo po daw, anang adlaw giputlag ulo. Yan saon man na nato kanang giingon nila nga claim nga si San Pedro ni adto sa Roma kay mo'y unang Santo Papa niya. Wala na dayong bugto-bugto nga santos nga Santo Papa nga hangtod karon, hangtod ka Pope Francis konektado daw silang Pedro kay si Pedro kuno ni adto kuno sa Roma ug gihimong Santo Papa didto. Nya ing ilang basahon mismo.
Kung gawas ko na makak sila ni, ambot lang. Sa tinuod ang mga CFD o kining ilang libro. No? Kaysa Shopee man ako napalit, kauban atong Convert Catechism nga basahon. So ani nga libro nila. Ambot po kahaog na makak po ni, paminaw na ako, na makak tingali ni, unya, ang mga CFD mo insakto. Nga na-publish man nga mang kanang giangkon maninila nga kuan. Ila ang libro. Ila ning giangkon nga tinuod nga libro. Unya mga arsobispo pa. Ang ubang mga CFD diha na train lang pila ka mga adlaw sa mga dagkong CFD pod. Bright na kaayos paminaw nila. Nya kining ilang basahon angkon man, no? Tagpila ka na pastor para salamat sa pagnotice. Sa akong pagpalitan ni 220 og ang Catechism of Catholic Church 400 akong palit. Nara na sa Shopee igsoon. Pwede ko nimo i-chat igsoon sa Messenger kay pasahan ti ka sa link ana na lang, no? Kung gusto ka makabaton kay sa Shopee rin ako nakapalit. Ilaa ra man gyapon ni nga kuan. Sa ilaa nga library silbi, no, publishing house nila. Na mo na siya igsoon ang ato nga tubag kay nangutana man ang atong igsoon tinuod ba? Yes naan asa mabasa kini. Ang giangko nila nga ang mga Romans ang nagpatay sa ilang unang santos. Ang unang Santo Papa. Tingala ang Santo Papa gipatay diay nya kanang Santo Papa mao ba nay hawod diha sa Vatican. Siya ba nay hari at the same time siya ang kuan leader sa pangsimbahan, political o political o kanang ecclesiastical, no? Pero matingala ilang kunon nga unang Santo Papa dayon sa ilang libro ra pod gipatay nila niadto sa Roma si Pedro, pero gipatay ra pod nila dito si Pedro, no? Unya ang nagpatay ni Pedro Roman, nya sila pod Roman Catholic. Kaduda ba yun sa kanila, no? Basig lahi tingali nga Roman. Basig na ilahi nga lugar sa unang nga Romans po sila. Ana na lang para makalusot. Okay, salamat. Aro lang gitubag ang maong pangutana. Sumala sa comments atong igsuon. Salamat. Ang Diyos magapanalangin. So padayon ta mga kiigsuon, no? 9721 hugaw ang politika sa Pilipinas, Pastor Oy Mogyot. Bisan ubang nasod, no? Bisan sa ubang nasod sa India mao gihapon na ay mga problema na gihapon ang usana sa pinakakurap nga nasod usab ang Pilipinas. Munang subo kay ba moangkon nga Christian country sa whole Asia ang Pilipinas. Daghan kay reliyon. Perting daghan ang natukod nga reliyon diri sa Pilipinas. Daghan kaayo diri halos pila ka porsyento diri mas daghan pa ang Kristiyano diri sa Pilipinas. Pero pagdating sa politics, perting hugawa, perting kakurap, no? Di parehas dito sa mua sa Amerika bitaw. Dito sa Amerika nga grabe ang ilaang kuan. Grabe ang ilang pagamping ma-isyuhan lang ka og kanang corruption naog ka. Dili na kailangan nga protestahan ka, isyuhan ka. Pag naalang nga ni issue nga kuan, munaog na sila. Diri bisan pag napriso na ka. Mudagan pag senador. No, bisan pag piniriso, mudagag senador pagkadaog gawas dayon. Ang sekreto nila aron makagawas sila, mudagan lang sila og katungdanan niya kung makadaog. Gawas dayon sa kaso bisan pa og na kuan pa na diha na desisyonan pa na nga nangurap gyud, nangawat gyud sa kaban ng bayan. Pero pag mudaog, munay nakasubo ba na realidad ba to ni nga kun ang ordinaryo gani nga Pilipino makakawat, makapatay, unsa ba ka record din si NBI. Di na ka basta-basta ka pangitag trabaho kay pag pang-apply nimo pagkuhaon ka NBI, uy, napriso man di ay ka. Ay na naman di ay ka record pero politiko ka. Bisan pag napriso na ka tungod kay pork barrel, pagdaog nimo politika, gawas ka largo sa prisuhan. Mao na automatic, basti lang payita. No, maoy makasusubo nga kamaturan. Kabalo man po di ay ka sa inampuan namong mga Katoliko, Pastor. Sabay-sabay ragod po na agad. Soon ragod po na ko. Ronel Ibanez Pagalan, matod pa ni Pastor, si Kristo nagtukod og iglesia. Si Pedro iyang gipasaligan
si Pedro ni duaw sa Roma. Nya si San Pablo sab niadto sa Espanya. Ug ang Espanya ug ang taga Espanya nianhi sa Pilipinas. Mo lagi na nga niadto kuno. Pag silang Bajila nianhi dayon sa Pilipinas tagdala sa Kristiyano. Pero mo lagi na nga adto nga panahon nagsugod na ni atong 538 AD ang gitawag og pagpanglutos. Gitawag na Dark Ages. Mangit-ngit nga katuigan. Kay anang panahon na bawal ang Biblia, anang panahon na ginapugos ang Kristiyano. No? Kristiyano ang gidala nilang Majilan. Pero mo lagi paagig pugos, no? Gold, God, glory. Muna ilang giapas dire. Muna nga pag-anhin nila sa Pilipinas, dagdala kuno sa ngalan ni Kristo. Pero mo lagi pinaagig pamugos, gadala og santos. Gisagol man didto sa Roma. Sa Roma palang daan gisagol ang Kristiyano ug paganismo nga pagtuo. Muna nga pag sa dihang ni desisyon si Constantine the Great nga ang Roma ang iyang religion sa Roma dili na pagan, gihimo ng Christian. Wala giwala ang mga kafistahan, ang mga rebulto sa Roma. Usan niya na sa kapueba ang rebulto ni Venus, no? Ang rebulto sa usa ka Diyos-Diyosa nga Diyos-Diyosa nga diha sa Roma nga pagano, wala nga nagkugos og bata nga babae nga si Semiramis. Ang nahitabo igsoon gilisdan ang ngalan. Dili na wala nila bungkaga ang inahan og bata. Ila na lang ginganlan, kana na lang si Maria na lang na og si Jesus. Ug kanang laki diha nga nagtindog, dili na si Jupiter. Ayaw na Jupiter nganli na lang nag San Pedro. So wala ang kuan. Ang ilang kafistahan nga Saturnalia. Ayaw na lang ng Saturnalia nga fiesta. Padayon gyapon ang fiesta pero dili na Saturnalia ang ngalan. Christmas na. Birthday na ni Kristo, dili na birthday ni Krishna. Dili na birthday ni Tamus, kundi birthday na ni Kristo. So birthday gyapon na dito sa Roma. Dayon daghan nga mga kafistahan. Muna nga pag-abot diri sa Pilipinas sa Kristiyano nga reliyon, Kristiyano, Kristo ang gidala. Pero ang pagtulunan pagano. No, sa bisagulan mo na nakapahugaw sa paagi ni sa yawa nga ang tinuod ang kamatuoran iyang gisagol mo na limbong, no, gisagol ang kamatuoran ug ang bakak. Pariha ni Duterte pastor, mudagan karong 2025 naaman siya sa gawas, makalingkod pa ba na siya pastor? Depende og pagawson, no, depende og dili na sa Pilipinas presohon. Kay na may presohan po dito sa gawas, pero 80 anyos na siya, piki na. No, marag lisod na. So, kung na may posibilidad dito na sa mga anak na posible nga anak. Maayong gabi pastor, ngano man nga wala mo naglogo og cross, no? Nganong wala ta naglogo kay kana nga logo makigsuonan mo na ang nagsimbolo nga sa amo nga pagtuon nga napalit na ta sa Roma. Mo na ang nagpakita nga nakainom ta sa bino sa mahugawng kaulag sa Babylonia. Kay gisgutan sa Biblia nga adunay bino ang babae, iyang gipainom ang mga hari sa yuta sa bino sa iyang kaulag, o ang mga babae, ang mga hari sa yuta nangahubog sa iyang pagkamaulagon niya. Kanang bino nga gisgutan niya, kanang wine, cup of Babylon, pagan man na, unbiblical doctrine man na. Munang gipainom niya kung imong tanawon pa yun, kana nga mga doktrina dili dautan tanawon. Positive, no? Maayo sa pangdungog sa mga tao, ilado na nga mga pagtulunan. Munang kanang cross igsuon nga logo, usa na sa amo nga gikagubdan sa pagtuong Adventista kay dili mi gusto nga isagol ng bawal sa una. Kay nahibalo ta sa kasaysayan nga ang cross pagan symbol yun na siya. Pagano siya nga simbolo, maunay unang nagamit sa cross nga simbolo ang mga pagano. Gigamit lang sa mga Kristiyano kay gisagol lagi mixture, gisagol ang Christian ug ang pagan. Sa unsang paagi nga nakainom pastor, pinaagi sa pagpractice, no? Pinaagi sa pagpractice.
Tanaw na to ha. Atong basahon makigsunan sa sulat ni Mrs. White, no? Sa basahon sa mga Adventista ra po ni. Signay mo. Di man mi mutuo na pastor. Sa mga Sabadista ra ni nga naminaw. Dili ni para sa tanan kay na may uban nga dili mutuo pa ani. So sa writings ni Mrs. White, giingon dire sa unsang paagi nga nakainom. Ang pag-inom makaigsuonan sa 226 sa dakong paglaom. Kini nga kupa nga makahubog nga gipahayag sa kalibutan nagrepresentar sa mini nga mga pagtulunan nga iyang nadawat ingon nga sangputanan sa iyang dili makaturunganon nga pagigdugtong sa yuta. Kung dili paunta hilabihan na kaayo kahubog ang kalibutan nga wala na ipaglaom tungod sa bino sa Babylonia. Mo day na nakahimtang sa kalibutan karon hubog na sa bino. Mo man ang kanang hubog bitaw badto ni bisan sa nimo pasabot di na kasabot. Bisan sa nimo istorya dili na masabtan niya kay hubog naman. Ang kalibutan kuno nahubog sa bino sa Babylonia. Dagang panununta mag-ila og makabig pinaagi sa tin-aw og mahait nga kamatuoran sa pulong sa Dios. Kung ang kalibutan pa lang daw braduni dili pa lang hubog sa bino sa Babylonia, daghan unta ang moila ang makabig sa tin-aw nga mahait nga kamatuoran nga pulong sa Dios. Pero ang problema manggod ang kalibutan hubog na. Di na kasabot bisan sa ano pasabot ng hubog paray ra man na. Muna ang kahimtang sa kalibutan o hinungdan nga kining bino nga makahubog makigsunan kung atong tiwason pagbasa sa unsang paagi nga makaingon ta nga nakainom gisgutan sa mao gihapon nga basahon igsuon nga ang babay mga igsuon ang Babylonia nga adunay mga anak nga adunay mga babae nga sunod sa iya ang doktrina nga mo'y hinungdan makisunan na hubog ang yuta. Atong basahon gani ha. 222 ang Babylonia gikaingon nga inahan nga bigaon. Pinaagi sa iyang anak nga babae gisimboluhan ang mga iglesia nga misagop sa iyang mga doktrina mga tradisyon. Sa unsang paagi di ay nainom pinaagi sa iyang pagsagop o pagsunod sa mga tradisyon o doktrina o nagsunod sa iyang panig-ingnan sa pagsakripisyo sa kamatuoran o pag-uyon sa Dios aron pag-ugmad og dili makatarunganon nga pagig-alyado sa kalibutan. Mao na ang paagi igsoon nga nadaog ang iglesia. Pinaagi sa pag-inom ug sa unsang paagi nakainom pagsagop sa mga doktrina, mga tradisyon. O kini nga mga doktrina, mga ilado nga mga doktrina sa kalibutan, no? Nya tungod ni ana ang kamatuoran ilang ikompromiso mga kaigsunan. Muna ang kamatuoran niya. Hinungdan nga sa General Conference mo manay simbolo sa cross ni Kristo. Muna ilang giangkon. Bisan ang ubang reliyon, bisan ang mga protestante makisunan, bisan ang Catholic Church mismo. Nini nga libro ano to? Doktrina Kristiyana, ang unang libro nga na patik diri sa Pilipinas. Mismo diri sa ilang libro. Page 3. Katungdanan sa Kristiyanos nga tanan magdebosyon sa timaan sa cross. Kay dako iyamot ang pulos niini tungod kay mo'y hinagibanta nga mga Kristiyanos nga igahingilin og igabugaw nato sa yawa. Unsa daw ang Santo Cross? Nganong kinahanglan tang naipagdebosyon jud ani ngono hatagan nato pagtagad kay mao day ni ang hingilin og ibugaw. Mo ni bugaw sa yawa, no? Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway baywion mo kami gika Ginoong Dios namo. So mo day ni bugaw nila. Mo ni timaan. Bisan ang Catholic Church. Kay ilaan man ang simbolo God. Mo ni angkon cross ni Kristo. Pero ang problema, wala man nagiangko ni Kristo nga cross. Kaya ang cross ni Kristo, pasana ang akong cross. Ano man ang pasanon nato ang iyang cross bagto ni gani? Pasanon suato niyo bagay buta sa baga. Kanang pag-ingon ni Kristo ba pasana ang akong cross. Unsa man na mga luwan, mga pagsulay. Mga lulan, mga pagsulay mo na ipapasanon mo na ipakuan sa tuwa. Dili kay mag crucifix ta diha, magbutang tag cross diha.
Kay kanang simbolo nga cross pagano mo na. Muna siyang kamatuoran, Igsoon. Mayang gabi, Pastor Dong, Rosemary Miano. Naalang ko i-share bahin sa akong pangutana ni Andrew Libot. Ang akong pangutana niya mao ni. Kung walay mabasa sa Biblia nga SDA, kana imong gipasakupan nga iglesia karon, naa batay mabasa sa Biblia matod ni Libot na Kanya ilikay-likay niya ang tubag ug iya kong giingnan nga aminado ko nga walay mabasang SDA nga klaro man akong pangutana niya. Nga iya pa yung kong giingnan nga nag-ingon pa daw ko nga nagtukod sila og iglesia nga wala man giingnan og iya pa jud giingnan nga nag-ingon po daw ko nga nagtukod sila og iglesia nga wala man na sa akong pangutana niya. Unsa may imo ikasulti, Pastor? Salamat sa pagtubag. I don't know kung nakatukod pa si Pastor Libot karon kay sa akong nahibaluan Igsoon ha. Kana si Pastor Libot ako biya ng mentor. Unang nagtudlo na ko gwali. No? Muna dako kay ko respeto ana niya. Maayo kay na sa Biblia. Mas daghan pa nagnahibaluan ako. Pero sa laing bahin, sa akong nahibaluan bahin anang pagtukod-tukod, na siya gitukod nga grupo. Paghawa gyud niya sa ato ang grupo, nagtukod siya grupo nga narugit. Pero og iyang mga pamilya, iyang mga igsoon, ginikanan, mo iyang mga membro. Kunya, napulaan po siya sa narugit, kay bura magwala ning patok ang iyang biyaan niya ang narugit. Ang nahitabo, ang iyang mga igsoon mo nagdala ron. Kay patay naman to si Pastor Antero, katong iyang amahan. Na pastor po nato sa una, namatay naman to, ang iyang mama nalay naa, og mga igsoon ni Pastor Andro. So mo na lang po nagdala sa narugit. Sila nagpadayon sa gitukod ni Pastor Libot nga restrado gyud. Karon si Pastor Libot, murag, I don't know, correct me if I'm wrong ha. Correction ni ko ni. Sa akong nahibaluan wala pa man tingali naka-registered kay wala pa man koy ngalan nga dadunggan nila. Wala pa ngalan nga ilang gi pal dako nga mo ilang ngalan sa ilang grupo. Pero correction ni lang ko basig naa na. Nya kung naa na pahibaluan lang po ko aron makabalo ko sa update. Kay wala ko ka-update kung naa na bay bagong grupo. So posible kung tinuod akong giingon nga wala pa sila katukod, basin mo hinungdan nga iya kang gibalikan sa pangutana nga imong giangkon nga wala gyud ang SDA kay aron muli kay siya sa tinuod nga issue nga gipangayo nimo kung ang iyang grupo mabasa ba kay nganlan naman niya Messianic unsa gyud ngalan di man pwedeng Messianic church unsa ba kay wag dili man siya ng church nga pulong so hulapton lang nato siya lay patubaga isuon kay dili ta katubag anang unsa gyud na iyang grupo. Simbolo man na dili man na doktrina. Simbolo daw na dili daw na doktrina ang cross. Kung simbolo na mga kaigsuonan og moingon ta nga dili na nato doktrina, nganong naa man na diha, no? Bot pasabot na nagbutang tag simbolo nga wala bot sa tong doktrina. Unsa na doktrina na sa Katoliko? Lisod pug pasanginlan nato ang Katoliko na, lisod pug pasanginlan nato na ang mga pagano. Ato man yun ang grupo sa ang tanan diha sulod sa iglesia ato gyud ang prinsipyo bisan tulog wala na nakabutang sa napulo kasugo wala na nakabutang sa 28 katima sa pagkangalan ato ng karatula kanang ngalan kanang karatula diha kanang logo diha ato gyud ang pagtulunan ato gyud ang doktrina bisan pug atong pasanginlan ang uban na ang but kinsa naghimo na basta wala man na sa mong doktrina ay ilang giangkon nga dili gyud na doktrina nila dili gyud na doktrina sa SDA ambot kinsa kanang doktrina. Kana Messianic daw pastor. Kanang Messianic manggod general term manggod. First ba sa pulong Kristiyano. Ang pulong Kristiyano kitang tanan Kristiyano, makatoliko man, Protestante, Kristiyano ta tanan. Pero unsay sekta gyud nato? Unsa gyud ang atong specific nga grupo? Na magi Seventh-day Adventist, Pentecostal, na magi Alliance, Catholic Church. So kanang Kristiyano gyud na. Under gyud na niya tanan ang Protestant, Christian, ang kanang Romans, Kristiyano gina, kanang Messianic. Messianic na ibabaw gyapon na. Unsa gyud ang ngalan? Unsa gyud? Lisod pug Messianic ra ibutang diha sa simbahan. Kanang pulong Messianic mabasa man gyud sa ilang Biblia na may mga bag-ong version karon nga Bible. Nga nanggawas gyud ang pulong Messianic, mabasa gyud ang Yeshua. Kung man ang ilang ipadako dayon.
Sama na atong tubag makigsunan, mao gani simbolo na sa pagantos ni Kristo. Sige, ang cross lagi nga mga pagsulay, pagantos ni Kristo. Pero kanang logo nga cross, dili na pagantos ni Kristo, simbolo. Simbolo na sa pagano. No, simbolo na sa pagano. Munay kasaysayan niya. Sa pinadayag lagi pastor, puro lagi mga past tense ang mga pulong, dili man future tense. Sama pananglit man sa unsa igsoon. No? Tatagid ako example. Tagid tag example igsoon. Okay. Giunsa ninyo pag-istorya nga pagano ang cross? Giunsa nato pag-istorya? Sumala sa mabasa. No, sumala sa mabasa. Atong basahon. Sige, testingan nato basa. No? Kay kanang cross makigsunan na ang gyud gisinugdanan. Wala man na ning lungtad diha-diha lang. Kay wala pa si Kristo nagpakamatay sa cross. Naa naman ang cross. Ug ang problema diha nga ang cross nga naguna, no? Ang kasaysayan na mga pagano ngani sa pagtuong Kristiyano, ang unang nagpadako ni ana mao si Constantine the Great. Sumala sa World History by Leonardo, page 322. Ningon diri, at the beginning of 4th century, Constantine the Great became the Emperor of Rome. No, niadto daw 4th century, si Constantine the Great nahimong emperador sa Roma. A legendary story states that while he was on his way to fight against rival claimant to the throne, he saw a cross in the sky with the words in hoc signo vinces, meaning by the sign you shall conquer. He used the cross as his standard and won the battle. Thereafter he vowed and uphold the Christian religion whose sacred sign was the cross. Sa Bisaya pa, sa sinugdan sa ika-4 nga siglo, si Constantine the Great nahimong emperador sa Roma o sa katinumo-tumo nga sigilanon. Nagsaysay nga samtang si Constantine padulong sa pakigubat sa iyang kaatbang pag-angkon sa trono sa Roma, siya nakakitag usa ka krus sa langit. Tumo-tumo to niya. Og nakita daw niya ang krus sa langit uban sa pulong in hoc signo vinces nga kaulugan pinaagi niining maong timaan ikaw magmadaugon. Gigamit niya ang cross ingon nga estandarte og nga miadaog siya sa gubat, tapos niadto siya mipadako sa Kristyanismo kang kansang sagrado nga timaan mao ang cross. Og sa kasaysayan mga kaigsuonan, kini si Constantine the Great dugang pa sumala sa Chambers Encyclopedia New Revised Edition, Volume 4, page 268. The Emperor Constantine, after his victorious over Maxentius, which he attributed to the influence of the sign of the cross, caused crosses to be set up in the public places and on the public buildings. Si Emperor Constantine kuno, tapos sa iyang pagkamadaugon dito sa kang Maxentius, nga iyang giisip nga gumikan sa impluwensya sa cross, nagmando nga ang cross ibutang sa tanang dapit nga publiko, tigbayong publiko. O kini si Constantine sumala sa Bible Companion Bible Appendix 162. It should be stated that Constantine was a sun god worshipper. Kini siya usa ka magsisimba sa Dios nga adlaw. Tungod kay nakita ni Constantine the Great nga kung pasagdaan niya ang Kristiyano kinabahin man ang Roma god, ang South ug ang North, nakita niya nga mas ning daghan ang Kristiyano. Delikado akong gahom ani. So ang iyang gihimo nagpakakabig siya sa Kristiyano. Pero sa iyang pagpakagabig ingon siya nga ibutang lang ni nato nga simbolo ning cross, nga simbolo ni Kristo kay kanang kuan man gud. Nadamguhan man gud nako. Nakita nako diha sa langit ang cross. Nga pinaagi daw ni ini nga simbolo magmadaugon. So pero sa unang panahon gigamit na ang cross sa mga pagano. Gigamit na sa mga sun god worshipper, magsimbahon sa Diyos nga adlaw. Kay ilan ang gipadako simbolo kang tamos. Mabasa na sa The Youth Instructor nga matod pa diri mga kaigsuonan nga si Nimrod maoy apo sa tuhod ni Noe, nga ang iyang asawa si Semiramis ug ang ilang anak mao si Tamos, nga natawo sa Disyembre 25, nga ang simbolo sa ngalan nga Tamos mao ang cross.
at the matod pa to Babylon by Alexander Hislop. At first, the cross was emblem of Tammuz. At last, it became the emblem of Satan himself. Nganong dako yung big deal ng cross? Kay matod pa ni ining libro, sa sinugdan kuno ang cross tilimad-o ni Tammuz. Onya sa katapusan kini nahimong simbolo ni Satanas. Nga maingon ta, simbolo man na sa kang Kristo. Simbolo man na ni Kristo. Oh, kung wala ka nahibalo sa kasaysayan, kung balikan nimo ang kasaysayan, kang Satanas na. Kaya ang cross nga gisgutan ni Kristo nga pasaanon, mga pag-antos, mga pagsulay. Munang dili sila makabasol nato ato ni. Nganong dili ta ana nga simbolo. Kaya naman tay katarungan. Sumala sa kasaysayan. Di i-consider man po natong kasaysayan, igsoon nga na may kasaysayan nga nagtugan nga kanang sa unang panahon gigamit na nga simbolo. Ang cross sa General Conference wala kuha sa pagan cross. Kung mabasa sa Bible, mensahe sa cross. Wala daw nagikan sa pagano ang cross sa General Conference. Asam daw nagikan? No? Wala man na sa Christian. Ang unang nagamit sa cross, sumala aning Babylon Mystery Religion, Catholic Church. Sila nga grupo mo'y nagpadako sa cross. Mo bitaw na sila'y Santa Cross. Ilang ibutang sa mga simbahan nila, ibutang nila silang mga altar. O ang Catholic Church, sumala sa kasaysayon, nganong naa sila'y cross, kay gikan impluwensya sa pagano. Karon balik ta sa General Conference. Kung ang Catholic Church, ang ilang cross gikan sa pagan, asa man gikan ang General Conference sa iyang cross? Nisun po kang Kristo ni gikan, largo ni kang Kristo, dili ni gikan sa Catholic. Unsay kalainan sa cross sa Catholic o sa General Conference? Pangutan-on nimo nga, maora mang simbolo ha, maora yung pormahan. Tubag po, simbolo ni Kristo. Pangutan-on nimo Katoliko, simbolo po daw ni Kristo. Parehas ra. May moingon pag ani uban nga dili man kang Kristo ila brad kay ang amua mo'y Kristo kay naa may Santo Kristo amua. Ila blanco man ang cross nila. Walay nagdupa. Walay nagdupa basig kang Istas na o kang Dimas baka na. Di gyud na kang Kristo. Muna igsoon. Dili guro tanan naa sa SDA gikan sa Katolik. I guess dili man gyud, no? O man tay lalis ana pero ang kamatuoran makisuonan nga kana nga practice gikan na sa Katolik. Gisagol na siya. Dili na ito pwede pasangin lang nato si Kristo nga kang Kristo maning cross. Ang cross ni Kristo ipapasa niya. Ang mensahe sa cross ni Kristo, kamatayo niya sa cross, dili ang cross mismo nga porma. Kaya ang porma nga cross drawing na cross pagano na. Ang gisgutan ni Kristo nga pasana ang akong cross, pasana nun man. Dili man drawing, dili man logo. Ang gisgutan ni Kristo pasana ang inyong cross ug sunod nako adlaw-adlaw. Nya kana gibutang man na sa agtang sa simbahan di man na mao. Ang gisgutan ni Kristo nga cross. Ang simbolikal nga cross nga ipapasaan ni Kristo dili man na logo. Dili na drawing kay ang drawing pagan na siya gikan. Sila ang unang nagamit ana. Ang nakitabo magud balto ni gimix nila, gisagol nila ba? Ang giingon ni Kristo nga pasana nga cross ug ang drawing nga cross mao na daw na kay cross gud na. Pulong cross mura ba og ubang reliyon bitaw nga pag makabasa sila og kasuguan gitapos na ni Kristo at laruson na dayon tanang kasuguan nya na may napulo ka sugo na seremonyal nga sugo basta kay sugo laras na tanan cross gani diha laras na tanan cross namo na kay dili ninyo i-distinguish unsa nga klase wala naglaras ang sugo ko masuko sila ang gugma nga sugo mayo kay sila mo dipinsa ng kasuguan nga lahi na kinds of law mayo kaya na pero sa cross alaras na basta cross ay na ninyo libuga kay kanang mga offshoot mga kaaway na sa cross ni Kristo. Unsa man mo? Di man mo ganang cross, kaaway mo sa cross ni Kristo. Ang cross ni Kristo daw kanang nasa logo. Muna nakanindot dayon nila. Kay pasangin lang dayon nila nga kang Kristo daw ng cross. Sa Katoliko kinsa man dito, Kristo mo yapon kauban. Muna gani na imong masabtan nga sunsuon lang sila katarungan man na sa Katoliko god. Kanang unang Korinto 1:18 paborito mo na sa Katoliko. Muna idipinsa nila sa pagpanguros nga ang cross gahom, muna manguros sila kay magahom. Nya karon mao naman ay katarungan pud sa isde. No? Dili daw tanan, no? Dili daw tanang isde. Wala tay lalis anang pagkamatinud-anon sa usa. Ang ato diha ang atong gipasakupan kumusta man. Inom na.
na wa jud ko'y alamag sa Biblia, pastor. Oy, kutob ra jud ko pagpaminaw basta mga past tense mong gudto. Amo ba? Munindot ang tatog imong nahatag sa ato apod para ato mabasag yun. Kay pag ingon ganig past tense, but pasabot katong nangagi na. No? Although, sa itong kadlaw, niagi naman na, kanang nahitabo sa, kanang pagkasulat panghitabo diha sa pinadayag, kaagi naman na ni Juan. Pero kanang iyang gipang sulat diha, na dihay daghang muabutay pa. No? Salamat, padayon ta. Wala man sila nagkuha sa kasaysayan. Muna, kay dili dahil nila i-consider ang kasaysayan. Delikado kaya ang usa ka butang isuon wa ka kabalo asa na gikan. Pataka ratag dawat ana. Unsay ingon sa pastor mo man naka nindot dito ni. Nga kun unsay hingot sa pastor kay theologian god. Mga bright good na. Hunga nga tatanan. Pahungit tatanan kay bright good ang nag-ingon eskwela na. Di na basta-basta eskwela dito sa MBC. Greek ug Hebrew ang gipangtun-an na. Una nga unsay ilang ingon tuo nang denta. Mo na nakapait. Naman na sulat Ellen G. White po, gitagna na po nadaan. Natagna day na? Yes, natagna. Nga ang mga katawhan, ang ilang kaluwasan, ilang isalig sa ilang mga pastor. Kung ilang mga pastor, buhaton sa mga pastor, magpakahilom, dili isulti ang kamatuoran, kay dagkog mga sweldo. Basahon daw, dili ako'y nag-ingon, natay gibasihan, basahon na po sa Adventista. 224. Dagko kayog mga sweldo ang mga laki nga mga ministro. Paglingaw o pagdanig mga tao. Paminawa ganin ng mga theologian pauli. Di ba makalingaw kayo? Di ba makadani kayo? Hinahanglan dili sila magtandog sa ilang mga wali sa nabatasan nga mga sala. Bisag kabalo sila, aware sila nga naay mga kasaypakyasan, naay mga sala nga gihimo, dili nila sawayon. Bahala pag unsay panginabuhi nimo diha. Basta kay ikapuluan lang nimo, basta kay mutabang lang ka sa imong ministry, bahala og sala pa na imong negosyo diha. Kinahanglan dili sila magtandog sa ilang wali sa nabatasan nga mga sala, kundi hinuon kini nga hapsay og makalingaw sa igdulungog, busa ang mahigugmaon sa urog nga mga sakop ilista sa talaan sa iglesia o ang mga salaan, ang mga sala sa may gugmaon sa urog tabunan ilalom sa dagway sa pagka-Diyos nun. Muna siya igsuon, no? Muna'y kuyaw diha. Muna nga, isip katawhan sa Diyos, mamalandong yun tanang bahina. Unsay rason nga nung naglogo mo og 3 angels, pastor? Kay mao man gina ang karaang logo. Muna ang karaang logo sa isday. Bisan pangatanon nimo ang mga karaang pastor. Unsa may original o unsa may unang logo gyud sa isday, mao na ang 3 angels. Mao daw kasagaran balhin diri sa mga kadtong mga karaan nga isday. Kay ka-relate sila, kabalo sila nga tinuod mo unay logo sa karaang Adventista. Christine Lambuhon, pastor, good evening. As lang ko kung sala ang mupatay, nganong gitugutan man sa Ginoo si David nga patyon si Goliath. Salamat sa pagtubag, no? Kung sala po daw, kini itong tabangan daw ni Bi. May na magamit na nato atong mga kuan diha. Brad Tony, ningon ang napulo ka sugo. Dili ka magpatay. Karon si David, bata pa kay si David. Pagka bata pa, linghog pa kayo. Gibuslotan niyang agtang ni Goliath. Kapatay ito si David. Ingon bawal ang sala, nganong gitugutan man sa Dios. Sige daw Brad Tony. Bahin sa pangtanan no kay say magmapo na gi una pod kung sa Biblia man gud naay gitawag og Old Testament ug New Testament nga mga kasaysayan sa unang panahon nagisgot dito sa deed of penalty na gitawag gikan sa Dios nga balaod nga panahon pang Moises nga bisan gani ang adlaw pahulay kung makalapas ka lagi pagdesisyon sa pagpatay sa tao kung pamatud-an jud sa duha kung tulo ka saksi. Muna nga sa Biblia, ang Diyos, dili man siya mayon nga, dili mo patay ang Diyos kay sa panahon ni Noe, gilaglag yun ang kalibutan, tungod sa lunok mo ito nga matay. Tanan, ang Diyos yun mismo kuan na to, no? Nagpaulan o kuan nga pila ka 40 ka adlaw. Muna nga sa ato karon igsoon,
ang Dios gugma siya pero na siya hukom mo gitawag siya justisya. Muna nga dili kalikayan nga sa panahon ng David nagsugod pa na kang Moises hantod kang David, no? Daghang mga sugilanon dia sa ato nga leksyon ganina nga gihimo gid sila ang sama nga sila ang manluluwas mga gitawag pakig-away, no? Kay sa daang tugon manggod mao to yung mga sugilanon nga pinatiyana gyud pero diri sa bagong tugon sa panahon na ni Kristo dili man ta moingon nga dili tapat yon. Pero wala lang diha dayon gibutang hukman ta dayon. Mao na niingon sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 11 sa maing balita nga nganong sayon ra man kay lapaso ng balaod kay dili manggod silutan dayon. Sa tupad dunay si silot pero dili silutan dayon. Muna nga kung miingon ta karon nga ayaw pagpatay kaysa balaang kasulatan igsoon si Hesukristo sa Mateo 5 nga ingon siya nakadungog kamo kaniadto nga no kung dunay mga patyon jud ngipon sa ngipon mo toy sugilanon sa una pero sa pagkakaroon sa panahon ni Kristo ipahigugma na gyud ang kaaway mo na nga kay sa Hebrehanon ka palihog basa brother Hebrehanon 10 bersikulo 30 no ako atong basahon ng Biblia ang Dios ra gyud ang manimalos wala tay katungod sa pagbalo sa tao muna nga kay sa panahon ni tubitang usa ka babae nga nakasala nga ningon si Kristo nga napaw ingon siya kinsa kaninyo walay sala mao mo nagbato kay gitugot ito sa balaod nga patyon kung naay mga makasala pero wala na tay katungod sa paghukom sa kamatayon sa tao tungod kay ang Dios ra gyud ang mo hukom, no? Hebrehanon 10 ato basahon ganiya. 10 sige daw palihog ko. Kay kita nakaila kinsa kadto siya nga nagingon ako ang panimalos ako mao ang magabayad ug usab ang Ginoo magahukom sa iyang katawhan. Muna nga dili kita pwede siya muna nga naagyapoy hukom ang Dios nga pamatyon ang patyon ta pakigpatay. Kato si Goliath igsoon mao man tay kasaysayan jud nga pinaagi gyud sa mailog nila ang yutang saad ilag yung ipaagi silang kusog paawas ug dugo mo toy kasaysayan sa una kay agikan puto sa Ginoo dili man to mabito nga sila nag-agad ra pud sila sa kamot sa Ginoo kay tanang mga buhat dili man to ilah sa Dios man to mo to nga ang pagpatay igsoon sala siya sa tuwa karon kay gisugo man ta nga di ta mapatay pero ang panahon nila gisugo pud to sila nga mao to ilang buhaton mo na nga ang Dios bisan tod gugma siya pero justisya gyud siya naa siya mga paghukom kay katong mga gipamatay sa una dili man gusto mo tuo sila sa iya mo to ako magpastor. Okay, salamat, no? So, nagi kalainan sa unang panahon igsoon, no? Ngayon, sa tong kuan manggod po to, kining sundalo ba, no? Lahi man ang sundalo, kanang giingon sa Roma 13, nga ang panggamhanan, wala na nagbaton og espada nga design lang na. Kumusugo ang panggamhanan nga patay, pero sa nasod na to. Ningon ang balakot sa Pilipinas nga dili magpatay. Kung makapatay ka, prisuhon ka. Ngano ang mga sundalog, mga pulis makapatay, dili lagi sila prisuhon. Kay otoridad mungod sila ang balaod, no? Muna siya isuon ang rason diha nga si panahon to sa mga gubat, hindi po ta kabuot ug moingon ang Ginoo nga ipapatay, no? Pero lahi ng intentional ugson murder sa mga patyo ni mo yung sikataw nga wala kay katungod, no? Bisan gani sa unang panahon sa disgutan ni Brother Tony katong death penalty nga naay mga panahon igsuon nga naa sila'y naapsan nga namunit og kahoy sa adlong ipapahulay. Ang gibuhat nila makisunan gidala nila atubangan sa Ginoo kay nananghid pa sila sa Ginoo makisunan kung unsay himuon nila ni adtong taong nakalapas sa ilang nasakpan nga namunit og kahoy. Nga pag ang Ginoo niingon nga sige patya sila batoa siya dito ra gibato nila. Pero samtang wala pay sugo ang Ginoo wala gyud to patya, no? Ingana pud ba kang David tungod to kay ang Ginoo may niingon nga kang David gipanalanginan man siya. Tumbasahon Brother Joel Números 15 sa bersikulo 32 magsugod.
Numeros 15, 32 magsugod. Matod pa og samtang ang mga anak sa Israel didto pa sa kamingawan, nakakaplag sila og usa ka tawo nga namunit og igsusugnod sa adlaw nga ikapaulay. Padayan. Og sila nga nakakaplag kaniya nagapamunit og igsugnod mingdala kaniya ngadto kang Moises og kang Aaron og ngadto sa tibuok nga katilingban. Padayan. Og siya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pag ipahayag kung unsay pagabuhaton may tungod kaniya. Og siyo ba mayon kang Moises ang tao kinahanglan nga pagapatyon gayod ang tibuok nga katilingban magabato kaniya sa mga bato didto sa gawas sa kampo. So, nananghin pa yun sila sa Ginoo. Naghulat pa sila. So, nga nang mahina ba? Nakapatay dito, nakasala dito mga tawhana. Wala, kaya ang Ginoo may nagsugo. Siya may niingon nga batuon. So, mo punta siya igsoon. Salamat, ang Diyos magapanalangin. So, padayon ta makigsunan. Pretets, burukabits, dili man na lugo sa SDE sa una. Lugo man na sa grupo nga SDE nga nagministry. Pareha sa sulads ba nga naat sila kaugalingong logo. Pataka ra pug pasagad no? Kinsa may mailad ninyo na abot pasabot katong mga karaang simbahan sa una, ministry na ito. Dili ito simbahan. Katong mga logo sa una nga gibutang sa mga simbahan. Nagbaton na itong logo sa ministry sa una nga 3 angels. Wala tay lalis nga naay 3 angels ministry. Kung imong i-search na sa YouTube na magyud ang 3 angels ministry karon. Nay ministeryo nga ngalan silang grupo 3 Angels Ministry. Pero kanang logo nga 3 Angels sa una pa na. No? Nay bitaw binuang sa uban na ilara imong lolo. No. Nga naman, inailaga nga dentista mga karaan nga logo nila. Mga buhi pa nga SDA Brad. Nga karaan sila nga SDA nga sila mismo ni angkon nga ang ilang logo sa ilang simbahan 3 Angels. Nya halos tibok Pilipinas man na mga angkon nga naa sila aning lugar mo angkon sila ang ilang logo sa simbahan 3 Angels. Nya kung sakyan nato imong gusto nga ang 3 Angels dai na nga ministry sa una. First ba anang kuan youth ministry na sila kaugalingong logo. Wala man problema. Pero ang 3 Angels nga logo makisunan sukad pa na sa una. Dili ta mailad ana kay mga karaan nga Adventista. Ang mga tuoan na isuon kana ra pong wala ka pa sa logo nga 3 Angels nya motuo sa imong istoryahan kana nga katarungan nya di po maminaw sa uban tando ra gyud mo ba ministry ra day na sa una para sa day na anang sulads para sa day na anang 1,000 missionary sa parehas ra day na anang mga light ministry muna. Good evening, mangutana ko kabahin na ng 2868. Kabahin na ng bersikulo nga giingon nga higugmaon ang kaaway sa ato pa higugmaon nato ang yawa. Kay kaaway man ang yawa, palihog og pasabot na. Nindot nang pagkutana. Sige daw brother. Brother, kini. Ningon ang Biblia, Mateo 5, ako sang basahon na, kay himuan ako ground ang iyang pangutana. Ningon ang Mateo kapitulo 5, si Kristo gyud nang ingon. 5:43. No? Ningon diri kamo nakadungog nga giingon higugmaon ang imong silingan dumti ang kaaway 4:44. Apan magaingon ako kaninyo higugmaon ninyo ang inyong kaaway pagampo kamo o sa mga magalutos kaninyo. So nag-ingon diri higugmaon natong yawa. Unya sa Santiago 4:7. Nag-ingon man pod nga sukli ang yawa. No? Unang Petro 5:8 ang atong kaaway mo ang yawa naglibot-libot. Higugman tag yawa ni. Bad sige daw unahon na nato si Brother Kwanmi. Unsay tubag ni man bad kanang magalyon. I love you sita na tani. Og daghang salamat sa maong pangutana no. Ako ang paningkamutan nigtubag ni. Sumala pa sa ato ang nabasa no nga kining apan magaingon ako kanyo higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. So ang kaaway mao man ang yawa. Nagbot pasabot ba ni nga atoa ba ning literal nga higugmaon ni siya o dawaton magyud ka na to ni yahang kuan yahang mga
tanan nga kagustuhan, no? Kana siya igsuon, nagbot pasabot na siya nga kaning dili na to ingon ay sa ako alam pod dita kanang bitong kaning magbalos bitaw, no? Kana bitong magbalos ta nga kaning namang giusahay nga og ang tao makahimo sa atoa og kaning kuan, makahimo sa atoa og sala, no, or kanang mga dautan nga mga binuhatan na di ang tendency dayon ana dayon mga kaligot-got, mga pagdumot na dayon, no, mahitabo na dayon ng mga pagpanimalos. Siya nga diri pod sa ato ang kuan mga kaigsuonan, sumala sa gibasa sa tong kuan ganiha sa Hebrewanon 10:30, no, nga ang Ginoo nagaingon diri ang Ginoo magahukom sa iyang katawhan, no? Na siya mga kaigsuonan dili gyud nato pod ingon nga kanang otoridad nga mobalos ta, no? Dayon napod tay mabasa mga kaigsuonan nga dag-o na to ang dautan pinaagi sa maayo, no? Pinaagi sa maayo mao na siya mga kaigsuonan o ato ang padungagan sa tuang kuan kimo nag Okay, sunod. Dungagi. Brother Joel. Sa man gyud higugmaon na tong yawa o dumdan? Kaaway man ang yawa. Brad Tony. Okay, no, bahin sa pangutana kay igsuon sa nungtana kay kung magisgot na mangutag yawa, dili naman ta kita si yawa og ato pag yun ang wata kita o si porma gid po, no, kay espiritu man siya. Pero bahin mong sa gisgutan nga gugmang kaway ato ning isig katao ang gipasabot ani. Ambot pasabot kung mayon kag nahigugma ta siya ang yawa igsuon, kung ako lay ka pasabot wala na gyud sa kapasayloan, no. Unya ang giingon lang sa Biblia nga higugma ang kaaway sumala sa Mateo 5 nga atong isig katao ba nga gigamit sa yawa kay dili man gyud sa yawa igsuon, kay kung magisgot mo utag yawa katog yung yawa pero kaaway na nayawaan lang siya, nasudlan siya sa dautang espiritu. Pero ang paghigugma gud igsuon ato nang isig katao kay sumala sa gikaingon na sa Biblia nga higugma ang kaaway niya. Kung imo pong higugma ng yawa, ang yawa igsuon sa Mateo 25 versikulo 41 wala na siya kapasayloan kay sumala sa mabasa igsuon diha kay kung mahigugma pa man ta sa yawa mao na man gyud na iyang kinaiya nga magsige og puros dautan ba ang mga buhat wala gi iya sa Dios, no. Muna nga ningon sa 41 sa Mateo 25, unya ang hari nagaingon kanila diya sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manunda sa tupa, dili nta kinahanglan mahigugma. Ang giingon lang dito kanang kaaway nga sa imong isig katao nga imong nakita, no, mo to pastor. Okay, salamat kay, no. So nindot kini nga pangutana makisunan kay tricky kay ba, no, tricky kay nga pagka balay makisunan, although talag sara kay kung makadawat na, pero naka-appreciate ko sa imo ang pangutana. Igsoon tinuod na nga sa gingon ni Brother Tony, kanang gisgutan ni Kristo magod nag-focus ra na siya bahin sa human being. Ang mga tao ra gisgutan diha. Nya sang yawa magod spirit siya, dili siya tao. Munang lahi gyud siya makaigsuonan, no. Una nga ang gisgutan ni Kristo nga higugmaon kadtong atong isig katao, no. Iampo nato sila kadtong nakabuhat og dautan nato. Pero ang yawa padumtan gyud siya. Pinasahi gyud nga kaaway ang yawa kay padumtan man siya. No, samtang atong kaaway nga tao igugmaon ang puonon, ato silang igugmaon, ato silang tratohon, ato silang manon pasudlon yun nato sa tumbalay, atong mga kaaway pakanon. Pero nga yawa di ginato pasudlon, bisag manuktok na diha, ayaw ginabrihi. Yawa man na, ayaw tagig lugar ang yawa. Ngon si Kristo ayaw niya tagig lugar ang yawa. Sukli ninyo aron mo karatel nagdagan. Pero ang kaaway na pang isig katao, hala pakanon pa nimo siya. Iampo pa nimo siya, lahi gid kayo, no. Nagiingon bitaw diha sa Colosas 1:21, basahon ganin nato Brother Joel. Andama Brother Magalyon ang Roma 5:10. Atong basahon na ang giingon diha nga badumtan gyud atong basahon na.
Kolosas 1:21 sa. Matod ba og kamo nga kaniadto mga nahimutang sa layo og mga mabi natukon diha sa pagpanghuna-huna nga naghimo sa mga daotang buhat. So, naibuhat nga daotang buhat, mo nang nahimo tang kaaway kaniadto, no? Tungod sa pagbuhat nato daotang buhat, mut mapasabot dili ta nga higugmaon. Nganong gihigugma mong gihapon ta nga nagbuhat matag dili maayong buhat. Pero tungod kay giluwas ta. Si Apostol Pablo iso nag-refer siya alang ni adtong mga wala na luwas nga mga makasasala nga gitawag og mga kaaway. Roma 5:10. Kay kung sa diha nga mga kaaway pakita sa Dios, kita gipasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nan karon nga napasiguli na kita, labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. So klaro ison nga lahi gyud nga kaaway kay kita mismo kaaway man ta, no? Kita kaaway man ta mismo sa tubangan sa Dios. Pero tungod sa kaluoy sa Dios giluwas ta. So lahi gyud ang tao makisunan, lahi pud tong gisgutan nga yawa nga maoy padumtan nga dili pwede higugmaon kay bisag gitawag siya kaaway pero lahi man siya kay siya mao ang tinuod yun nga yawa siya gyud ang tinuod nga kaaway nga di gyud nimo pagbigyan, no? Kay na may kaaway nga isig katawo nato nga iampuon madala pagampo ba na may sala nga mapasaylo pa. Pero ang yawa mo gud lahi mo gud iya ang bahin kay dako gyud kayo didto gyud sa Supreme Court na iya. Di na madalag barangay. So padayon ta makaigsoon na, no? Sunod nga pangutana. Maayong gabi Pastor, sa talang nagtan-aw labi na sa imong misis o sa Mahusay family from Ayawan Tata. Maluwas ba ang tao nga dili magpasakop og leyon? Pwede ba maluwas ba, Joel? Pwede ba maluwas ang tao nya di lang siya magpasakop og leyon? Tingali ang iyang saligan lang tingali niya maigbuhat lang. Magampo lang siya sa Ginoo, di lang ko magpasakop. So maluwas ra pug gahana, ba Joel daw? Okay. Salamat sa mong pangutana, no? Nga maluwas ba ang tao kung wala siya pasakupan ng reliyon? So mga isunan, kanang isuon matud ba sa Biblia sa balaang kasulatan kung magtuon ta diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 14 o 13-14. Mateo 7 matud pagay diri atong basaho, no? Sumulod kamo Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit kay dako ang pultahan og sangkad ang dalan, napulong sa pilihan og daghan ang nagasulod agi niini. Dahil sa 14 kay masigpit ang pultahan og higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi og diutay ra ang mga nakatultol ni. Sa ato pa may isuon, dunay kung magtuon ta sa balaan nga kasulatan, dunay duha ka dalan dia nga buot sa Dios nga iya bitawng ipasunod sa tao kung buot siya makasulod sa gingarian sa langit. Unya ang giingon dire kung buot ta mosulod sa kining gusto tang mosulod sa gingarian sa langit, sumulod ta sa sigpit nga pultahan ug mosigpit mo ni gisgutan dia. Kay sa ingon mong sa pangutana man gud nga gaingon nga kung maluwas ba ang tao kung walay reliyon. Atong hinumduman isuon sa si Cornelio nga kadto siya sa una reliyoso man jud nga tao pero sa diha nga gikuan siya ni Apostol Pedro doon na joy kakulangon kaniya kwanto siya ng mayong tao mangyatagon pero sa doon na joy kining gitawag nga kakulangon sa iyang pag-alagad ug alang usab kung buot ang mosulod nga kung buot nga kini man kung gitawag og pagkanang gusto mosulod og pundok or sikta nga gisgutan kung buot ang maluwas ba dili maluwas bang tao kung walay sulod dili jud na siya mga isuon kay sa balaan kasulatan kung diya ta mobalik ta sa balaan kasulatan kuan jud siya kining kinahanglan jud nga magpasakop ta kay mo man gingon sa kining
Marcos 16 nga ang mutuog magpabautismo maluwas ug ang dili mo to paghukuman sa silot. Ug maro po tong Okay, salamat. Salamat no. So, punay mo doon Sino Bakit, ba Dugang? gisgutan ng reliyon nga dili maluwas ba no kay sa balang kasulatan nigsuon gihatag yun ang Biblia no, ang balang kasulatan aron nga mao'y sulundan nato, gituga kinigikan sa Dios ug may kapusanan aron sa pagtudlo. Kung mahandoy nakagkaluwasan nigsuon, mo balik kita sa pagtulon ang gikan sa Dios pinaagi nining balang kasulatan no, nga ang proseso kung gusto tag maluwas sama sa gikaingon nga ang muto og pagpabautismo maluwas ug mugisgot nagagbautismo igsoon dili pwede ka makabautismo sa imong kaugalingon ra no kay wala kinahanglan siya na ay mobautismo nimo nya kung dili lang ka mosulod nya mukuan lang ka wala ka apil sa duha man guto ang mutuo og magpabautismo sa to panintuo lang ka nga naay sa Ginoo pero dili lang ka magpasakop pag once nga magpasakop ka reliyon ang timailhan nga na mabautismuhan jud kay igsoon mo na nga dili gyud kulang gyud igsoon ang requirements kung kana lang imong nauna kay ang Biblia naamong kay Biblia gawas lang walay Biblia kay pwede ra to ang mga plano pero ang giingon ni Kristo kung kinsa katong moalagad kanako kinahanglan siya mosunod kanako sa to pa si Kristo nagpabautismo gani siya ni Juan Bautista dito sa Jordan kay mao to iyang sulundan no nga sumala sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 nga naghimo gyud siya panig-ingnan nga mao ipasunod niya sa mga tawo nga iyang gihimo ang tanan nga proseso alang sa pag-angkon o padulong dito sa gingarian sa langit. Ug mo to pastor ako Okay, salamat Brother Magayon. Nakay gustong idugang bro. Salamat kay sa maong nindot nga pangutana igsoon no. Ug ato pong madungag nga igsoon sa imong pangutana nga maluwas ba ang tao kung wala sa gipasakupan. So nagbut pasabot ana igsoon sa imong pangutana nga own understanding or own nimo nga pattern kay dili magdiga sa ato pang but pasabot nimo dili ka gusto magpasakop. So imuha ra nang kanang kaugalingon nga kining butang na to kaugalingon nimong pagsabot, kaugalingon nimo nga rules tingali ana kay wala man kay isakpa no, wala kay kana bitong gisunod. Ang imuha lang kutob lang sa imuhang kay balo, kutob lang sa imuhang nasabtan. Mao na siya ang imuhang kuan tingali igsoon kay ako ang ikatubag ana no, para sa ko murag dili gyud igsoon, dili gyud kay ngano. Kini magong sekta igsoon mao man gunay kanang magkuan bitaw sa atoa, magtudlo sa atoa no kung unsaon nato mahimo nga takos atubangan sa Ginoo no. Mao na siya magtudlo jud. Konektado gina sa pangutana nga naday relihiyon makaluwas pero naay kanang ang relihiyon naay dili makaluwas ang relihiyon pero naay relihiyon nga makaluwas no. Wala siya dayon. Tubag na mo magigsuunan sa Roma 10:2 ngadto na sa 3 dili gyud igsuon kay sumala pa sa 10:2 Roma kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios apan kini maoy kasibot nga wala diugi sa kaybalo no. Unsaon nimo pagkabalo igsuon kung wala kay gipasakupan no. Ay kuing na nga magkukuha na bugas sa laing kuan no. Ato ay padayon sa 3 ug kay wala man sila hibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios ug nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Wala sa igsuon no. Dayon since nga wala man ka nagpailalom, dili nimo makuan og unsa gyud kanang sugo sa Ginoo, unsa gyud gusto nga ay unsa gyud mga butang nga makapahimot sa Ginoo, ay tendency nga medyo ka maluwas kay ang kini bitaw pong kanang bitong wala bitaw putay kahibalo bitaw no. Mao po nay usa pod nga mahimot nga malaglag ta sumala pa sa Osyas 4:6 o kana lang po pastor. Okay, salamat no. So ana siya igsoon ang kaimportante sa relihiyon usab sa atong kinabuhi. Although dili gyud na mo muluwas nato pero importante nga pangitaon po nato ang insakto nga relihiyon no. Kay dili man po tanang relihiyon gud nagtudlo og tinuod nga kaluwasan no. Kay na yung uban nga pang partial lang ba. Ginagmay ra nga kaluwasan di gyud pang kinabuhing dayon. Example na nagsakop ka sa relihiyon nga
nagtudlo nga wala nay sugo, di na ngay tumanong sugo. Unsaon man pagkaluwas na to ana? Bisan pag unsa nato ka maayong tawo makigsunan, bisan unsa nato ka giver sa sulod sa simbahan. Pero ang atong reliyon nga gisuportaan, nagtudlo pud nga wa nay kasuguan. Unsaon pagkaluwas nga ingon si Kristo, gusto ka mosulod sa gingharian, tumana ang sugo. Kung ang reliyon nga imong gipasakupan wa nay sugo. Disgrasya ng kaluwasan nimo. Bisan pag unsa ka matinabangon diha, gidonate ba nimo nang ikaw ba'y nagpatayal sa anang simbahan? Nga imong simbahan gipasakupan wa nay sugo. Problema biya kay na mo na nga i-consider po na nimo. Gusto kag kasaluwasan. If you want salvation, find the true church. No, ikaduha na ng usba ang imong kinaiya kay unsaon po nang naa ka sa tinuod nga reliyon nya bati po kag batasan mo na ingon di mo kaog baboy pero di po makaog baboy ang kinaiya. So pikir gid gapon. Sala na gyud kay na nimo di pa jud ka maluwas nga naa ka insakto. So usba gid na imong binuhatan. Apan sa bahin gawas nga nagbag-o ka sa imong binuhatan, kinahanglan insakto pud ang imong gipasakupan. Kana igsuon siguro gyud ka nga maluwas ana. Salamat ang Diyos magpanalangin. Padayon ta mga kaigsuonan ha. Hingna ko kuna ada inyo ha. Kasi mo ba ito ni? Ano naman ito ni balik? Naipangutana. Asa pod makita nga verse, brad nga ang naglogo sa cross ti mailhan nga pagano. Wala na sa Biblia. Wala. Nga ang naglogo cross pagano. Pero ang atong mabasa sa Biblia, nga ang naghimo og cross, mga kaaway ni Kristo. Katong cross nga gilansangan ni Kristo, kinsa may naghimo ato? Lisod po si Kristo mo naghimo sa iyang kagulingong cross. Naghikog si Kristo. Di po itong iyang mga tinunan kay nanagan man to. Na sila gi-prepare nga mga hunting, giputol ni Pedro sa dungga ni Malco. Pero di man to cross. So, kung imong basahon ang Matthew 23, Brother Joel, sa versikulo 33, gigamit na ang cross sa mga kaaway sa Ginoo sa una, aron ilang patyon ang mga katawhan sa Dios. Imo masabtan diha nga ang mga kaaway gyud ay may naghimo ng cross. Himuon na nilang patyanan sa una 23:33 ug 34. Kamong mga halas, kamong kaliwat sa mga bitin. Unsaon ugod ninyo pagpahiling kawas gikan sa pagkahinukman ngadto sa impierno. 34 tungod niini pagadadon ko kamo og mga propeta og mga makinaadmanon og mga eskriba nga ang uban kanila inyong pagapatyon og igalansang sa cross og ang uban inyong pagahampakon sa sulod sa inyong mga sinagoga og sa inyong pagalutuson gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa. So unsa daw buhaton sa kaliwat sa bitin nga dili na sila kalingkawas sa impierno? Ilang padalan sila mga propeta mga manalagna sinugo sa Dios, ilang batuon, ilang ilansang sa cross. Sila gid ay mo iutor anang cross. Mga dihan ni mo masabtan igsoon. Common sense na lang na. Dili na mabasa. Letra por letra pagano na i-cross. Pero imo masabtan ba? Nakaaway Kristo. Nilay ko sito gidining pastor kauban sa imuhang mga kaubanan. As lang unta ko pastor if okay ra ba walay gipasakupan nga religion pero gibalaan niya ang Sabado. Pero dili mo simba sa simbahan kay di ganahan sa balay ra. Niya nagtuman sa kasuguan, okay ra ba pastor? Pero wala siya nagpasakop og religion pero gibalaan niya ang Sabado. Pero dili lang gud siya musimba sa balay ra gud siya magampo. Okay ra ba pastor? Salamat sa pagtubag. So, mas gipalalong man. Kini di magpasakop og religion gihapon. Pero ang nakanindot kay nagbantay sa adlaw ipapahulay. Pero ang nakapait lang kay nagbantay unta pero sa balay ra. Kanang pagingon og sa balay ra posible naara gyud untay simbahan dool. Pero mas gipili lang gyud niya sa balay kay di daw ganahan. Base unya og naay di ganahan dito simbahan ba nya. Kumuadto kog simbahan makasala lang manuong ko. Dili ra gyapon tubagon sa Ginoo akong pagsimba, di ra gyapon dawaton. May pagsabalay na lang ko kay sa balay man gud walay marites. Na simbahan man gud usahay naay marites diha nga hilabtan imong mga lihok, imong mga sinuotan. Makasala na lang noon siya, may pag-dress ka sa balay kay di pa siya kasala. So okay ra ba na nga wa gyapon sa reliyon pero nagbantay og kasuguan, nagbantay og ani papulay sa balay lang daw. So Brother Magalyon, ikaw daw unang tubag bro. Salamat kayo sa mga pangutana itso no. Kay nagbalaan siya no sa maong adlaw. Nagtuman gyapon siya sugo.
No, pero ang kaso lang nasa sa balay. Una no, kini magong naata sa balay, then pagkahuman gibutang na to nga nagbalaan ta ng adlaw kay mo ni adlaw ipapahulay. Naaro ta sa balay. Kana magong atong makita sa balay god. No, di ba? Na atong basahon gito ganing sa kuan. Exodo 20. No? Ato ang basahon gani ni kuan, ato ang isugod gyud. No? Sa unom ka adlaw, Exodo 20 bersikulo 9, sa unom ka adlaw magbuhat ka, 20 bersikulo 8, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Pagbalaan niini atong kuan pa atong underline na pagbalaan niini. Ug kana magong naata sa balay, ang mahitabo ana, instead na magbalaan ka sa adlaw igpapahulay, matintal ka sa mga dapat nimong buhaton, no? Mahitabo nga naay mga trabahoon samot na nga anad ka, naay tao gyud nga dili gyud mahimutang bitaw, gusto gyud naay kubi-kubion, no? Nya matintal ka sa paghimo, no? Matintal ka sa paghimo nga sa mga buluhaton nga since gani dapat kan ang mga buluhaton gihimo na siya sa adlaw nga Biyernes aron sa pag-prepare. Pero since kinaaman ka sa balay, mahitabo na noon nga ang katuon tang mga wala nimo na buhat kinaabtan ka sa kaning abtan kag Sabado. Mabuhat mo nimo sumawala na ang essence sa gitawag nga magbalaan ka, no? Pagbalaan niini, mawala na siya. Dayon maulo po siguro to akong ikatubag balik na do ni Tony. Okay na, alang po sa palaluman maginom kay kini mong di na ta mosimba. Anam po mga consideration bahin anak tungod kay example na kay kapansanan o layo bagyod ang simbahan, no? Pero bahin mong sa ang kini manggong pagsimba o panagtigom ato ganing Hebreanong 10:25 nga gisgutan mong diha nga ayaw ninyo undanga ang panagtigom sama sa gibuhat pila. Kung magisgot na ganit tigom kay kung moadto taglangit igsoon ug mao gihapon atong batasan di siyuta nga dili ta gusto halubilo sa tumakigsunan adto taglangit igsoon pwede ba mahimo gyapon na dito na to dili gid no kay ang lunlun kalipay na nya lisod po ikaw ra sig kalipay ikaw ra isa diha no lahid po kay tan-aw no mo na nga ang panaghiusa igsoon diha mo makita nga mubati na kag paghigugma sa musika tao, no? Ato ganing sulayan pagbasa ang sige ingon diha. Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 25. Sa dili pagdiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, inunua sa pagdasig sa usa ug usa, ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagkahiduol na. So ayaw undanga ang panagtigom nya kung naay simbahan igsoon, nya sugo man gid sa Biblia ang Dios mo ginag-ingon nga pagtigom dili man pwede tawagon kag tigom ang ikaw isa kay idya na siya unya sa gikaingon na nako adunay consideration ng Dios kung dunan na kay gibati di na kakalakaw pwede ra jud ka sa balay magbalaan pero pag maayo pa kag lawas igsoon kay isod po di ka mo tan-aw sa imong kaigsuonan, no? Kay kung inana ang imo nga prinsipyo igsoon unsa jud ka una sa imong kasing-kasing no kay ang Dios ra ba nahibalo sa matag sa karatos mala sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ang Dios lagi nasayod sa matag usa sa atong kasing-kasing niya. Kung inana nga atong kinaiya, tasano na to lang dandre. Sa bagong langit ug sa bagong yuta igsoon, inigabot na sa panahon, ang katawhan si Ginoo magtigom gina siya sa matag adlaw paulay. Muduol ngadto sa templo. Niya kung inana imong batasan dili lang ka moadto, anaron ginato igsoon mo nga ako ikasulti wala gyud nagisugo sa Ginoo. Sa gikaingon nako gawas nang siguro kung doon na gay dahilan, no? Muna akong sulti pastor. Okay, salamat, no? So tinuod nig soon importante gyud pod ang pagsimba. So simbahan kay kun di ka mo simba tungod lang sa imong isig ka tao, di na pwede igsoon nga motutok kay tao, no? Nabitay kanta na hulong na sa pagtanaw sa uban kay makita mong kapakyasan, no? Di man pwede igsoon nga dili nimo pasano ng imong cross. Kung mo'y programa sa Ginoo nga mao gyud imong cross nga sulayan jud ka sa imong isig ka tawo, kauban nimo sa simbahan, dili pwede nga may mamili ka nga
Di lang ko makikauban ana. Yang magkita mo dito sa langit. Imo nang sipaon dito sa langit nga ano naluwas mga kagwanga ka. Kay di unggan ko ganahan magikuyog nimo, kramoson ka. Naog lang ko Lord, di na lang ko mudayon ni Lord. Nganoman, di ko kaya makikauban na Lord. Hindi na pwede. Di ka kapasar sa Ginoo na kay gugmaon ang kaaway, no? Muna nga dawaton jud na nimo nga parte na gina sa pag-alagad. Pas anunon jud na nga cross. Muna nga sa gikaingon na kung layo ang simbahan masing madawat ra na nga katarungan pero kung naa ang oportunidad sa pagsimba dayon mas pilion nimo ang balay. I don't know kung luwason maghapon ka sa Ginoo kung naara ka sa balay way bura mahulog managod nga self-righteousness pagkamatarong sa kagalingon nga bro, ikaw na lay matarong no kay kung mga makasala ang nadidto kitang tanan man kinahanglan matag ospital spiritual hospital man nato ang simbahan muna nga naisugilanon mi daw na nga usa ka tawo Lord pastor last na nina akong simba ron katapusan ng simba nga naman kung ganahan pastor ay kay manay makita na ako na magsilpon na magkuan na sig panglibak no lisod kay nang yana nya pwede na kay tutok man kang Kristo kang Kristo katutok kay diha kang Kristo dili gid siya masayop mo na kinahanglan sa pag-alagad iso. Pastor, wala lang ko mugamit og verse, istorya lang ni ako Ayaw lang mo panghilabot sa ubang reliyon kay wala man sila nang hilabot ninyo pastor. Di lang daw ta manghilabot. Kaya wala gamit sig verse no. Kaya yung purpose ng libro to ni respeto lang ba? Respeto ay lang ta kun mo na inyong gustong tuan, respeto alang pud uban no. Ang pagrespeto isuon wala man ay problema. Respetaan na to bisag bata pa na respetoon na to. Unsa inyo ang mga nasabdan diha respetuon na nato pero kung kaluwasan manggod mo'y paagi nato nga maluwas sila dili lang nila masabdan ba ang message of love wala nila nasabdan nga kini atong gihimo mensahe ni sa gugma kay gusto lang nato silang luwason gikan sa kalayo kanang giingon sa Judas nga 23 na 22-23 nga luwasan sila gikan sa kalayo. Example, nagsakay sa bus. Kita nimo ang tanang sakay sa bus nangatulog. Nya nakita nimo ang nag-drive pod, nagduka na pod. Nya ikaw ray nagmatan, ingnon jud nimo nga mind your own business na lang, no? Sagdiin na sila maniguro kog lukso ani. Bahala sila. Dili, kinahanglan imong sawayon, imong badlungon, imong sultii sila. Isaya 58:1. Suminggit ka sa makusog, ayaw pagpugni ang imong tingog, ipataas ka na sama sa trompeta, sulti ang akong katawhan sa ilang kalapasan, sa balay ni Jacob sa ilang kasalanan. Wanang, kung dili ka Bible oriented, di bitaw ka magbasag-basag Biblia, nya imo kalinaw lang yun ba? Mo biya na, mo man nga prinsipyo gud. Dili lang hilabta tayo gud, wa bitaw na lang hilabot sa inyo, ayaw na inyo hilabti. Pero kung magbasa kag Biblia, bisag kana lang Matthew, Marcos, Lucas, Juan, basaha gani na igsoon. Mabasa ra man nimo duha ka adlaw. Ako nabasa ra man ako ng isa ka adlaw kanang 4 ka libro. Tistingi gani basa igsoon. Di masabtan nimo nga ang ministeryo ni Kristo sige siya panghinabot. Ingnon niyang mga parasiyo, oy kamong mga maot, mga tigpakaron ingnon. Di na gyud mo maluwas. Kay mga tigpakaron ingnon maayo lang mo sa gawas purang sulod ninyo mga bukog. Tanawa, bisag kanang Matthew 23 lang, basaha ganin ang mensahian ni Kristo diha. Di ba nagsigi siyag panaway. Kaya ang tuyo niya nga mabag-o sila sa ilang binuhatan, badlo nga sa waya, tudlo ang uban manggo dili mosulti sa kamatuoran sa kahadlok nga makaguba og relasyon. Makapasakit unya ta. Malain sila maka-offend. Nya gusto nila kanang sugar-coated nga mensahe. Nang sugar-coated. Na bang lami kay paminawon, no? Talo-talo. Kana bang lami kay nga mga mensahe, wa dili makapasakit. Namin nung bitaw ko ana nagwali ko niya. Akong feedback nga kuan di ko ganahan ato ni brother mahusay muwali ay kay kuan daw sakit daw ko ay ginalihan. Pero na ako nadunggan nga giwalihan sila og parang super joke ba, nga joke-joke. Lami ay gid sigig pakatawa. Hala hangak. Salamat yon, na-bless kay ko brad sa imong mensahe brad. Gihangak kay ko sa imong wali. Nga sige nagpasiya, wala istorya. Usay nga na ang tao. Ganahan sila atong mga ulog-ulog. Manang pagbasa lang Bible leksyon niya, kung mabasa nimo ang Biblia, imong masabtan nga, ma-appreciate na nimong mensahe. Nagiingon bitaw sa
Proverbio Kapitulo 9, Brother Magalion, Kapitulo 9, versikulo 8 ug 9. Muna dinha nimo may baluan ang taong buang-buang o ang taong maalam. Ato basahon ha. Ayaw pagbadlunga ang usa ka mayubiton. Tingali unya siya magadumot kanimo. No, ayaw daw badlunga ang mayubiton. Kay kung badlugon nimo ang mayubiton, dumtan lang kana, masuko man nagbadlungon. Unya, Badlunga ang usa ka taong manggialamon ug siya mahigugma kanimo. pero kung manggialamon gani nimo, koreksyonan gani. Der, kato bitang imong giingon ganiya, mali biya to. Sipiat man to. Salamat kay brad ha. Kay gikoreksyonan jud ko nimo. Kay kung wala ko nimo koreksyonan, magpadayon ko ingato. Wa ko kabalong nga mali dito. Pero mayubiton gali ka, tandog din mong garbo kahilas ra pud, wala mong maayo pud. Kayo sa ra ba? Kung kinsa pa tong moayo mo istorya, mo pwede mo kabalo pod, nara pa po ikasaway. Pero nimo masabtan nga ang mayubiton kuno nagdumot na sa kaalam, pero kung badlungon nimo manggaalamon, higugmaon ka na niya, noibe. Hatagi og pahamatngon ang usa ka taong manggialamon ug siya magamaalamon pa sa pagsamot. Tudloi ang matarong nga tao ug siya magadugang pa sa kinaadman. So ang tao kunong manggialamon, kanang tao kunong matarong, tudluan ganina magdugang na ilang ka matarong. Malipay kina uhaw man na sa kahibalo. Kini knowledge na pud, kini teksto na pud, kini kahibalo na pud. Bahalag sakit basta kay kahibalo na pud. Kana sa eskwelahan bitaw, pataka ra kag English nya. Mo kalit og ingon ng teacher, ani ang saktong grammar. Agkuy, ulawan ko da. Mali da ito ako Pwede ito nimo nga laina, nalain ko ni teacher ay. Kay koreksyonan ko. Pero kung dili ka patudlong, so dili ka mo improve, no? Muna nga, igsoon, unsa ka man nato pagkabalo kung dili ta tudluan. Bisag sakit, basta kay tinuod. Muna importante. Kaya ang tuyo na mo, pangkaluwasan man ni. Nagalahan mo ni, tudluan mo na mong binuang, tudluan mo na mong pasiaw, tudluan lang mo na mong sugilanon ni, mag-inistoryahay lang yung tagtama na ni. Hindi gusto sa kalibutan na doon eh. Maluwas ta. No, kanang pangkaluwasan jud. Nabitaw na sa Timoteo 4, 2 nga 2 sa 6 nga tudloi sila. Balihog na ko anak ba to ni bi? Kanang giingon nga pagka-teksto, yun sa na pagkasulti diha, asa na mabasa? 2 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 ang 2. Good. Dos. Iwali ang pulong kahigayunan ka o wala. Magbadarsigon ka niini, himuwa ang pagpamadlong, ang pagsaway, ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon ug sa pagpanudlo. Noto. Pare. Kay nagasigabot ang mga panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Hinunua aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingon nga mga pangibog, sila magapaalirong ug usa ka magtutudlo nga magahapuhap kanila sa ilang na nagkatul nga mga dalunggan. Og ang ilang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamatuoran og igaabog ngadto sa tinumutumo nga mga sugilanon. Pare. Apan sa imong bahin bato ni kanunay ang pagkamalinawon sa unahuna. So mo na siya igsoon, no? Nga daan na pud ay nang gitagda ba doon eh. Dili nakatingala nga nay uban nga dili ganahan. Okay. Munang ganahan sila atong mga tinumutumo nga sigilanon. Dili sila mangutanan ni pastor kay pastor, mabasa po to sa Biblia tong imong giingon pastor. Wala basta kay nalingaw na kita sa mensahe ni pastor. Kung basta ka enjoy ka ita, hanga ka ita, grabe Holy Spirit. No, bahala tag unsa to pangingon pastor. Basa tag usa ka verse. Pagbasa sa ka verse, atong hisgutan ang napulo ka mga punto. Nung unang ganahan sa kalibutan, napulo ka punto, bahala wala na sa Biblia ng punto ha. Basta kay ninggunit sa ka versikulo, napulo na din ka punto. Muna tuyali. Dili biblikal o asa batugikan. Muna nga, usahay ma-misinterpret ang atong mensahe. Muna nga, among ipasabot sa inyo, Ison nga, dili tuyo na mo ang pagpanghilabot, kung dili pagpanghilabot, yung nga among katungdanan. Wala man na mo giatake ang ubang reliyon aron pakaulawan sila. Among tuyo nga koreksyonan, bahin sa kaluwasan nato. No? Aron mga luwas ta ani. Kay kung dili ta matudluan, magpadayon ta sa mali ug makalaglag mo gud nato. Ang daghan ang makawa nga pagsimba tungod sa kakulang sa kahibalo. Daghan ang nakawa nga pagsimba tungod kay ilang pagsimba dili day sugo sa Ginoo.
Kanya ang mga pastor man gud, ang ubang mga leader sa reliyon, dili nila isulti ang tinuod. Muna nga, naay sila isulti, putlon ra pod, daw nila tiwasa mo na apang gitiwas. Tambag ng ubang pangulo dong. Ayan ang paminaw sa uban. Kay mahadlok man sila nga mahbalaan. Ang uban dili gani pabasahon yung Biblia. Dili pa klabo nila Biblia ang uban lang mga membro. Tudluan nila nga pahungit ra gyud mo paninti kay kung magbasa ng Biblia malibog man niya. Simbako niya makabasa unya napulo ka sugo. Unsa na lang. Ano kasagot no? Base do niya. Na wanang delikado kayo. Muna nga ana lang makaisona no. Pastor, mayang gabi ka ng kanang dili ingon nato klase-klase man na sila, mga falling angel ba na sila. Ang akong asawa manggod, nakakita manggod og mga ingana. Sa bata pa siya hangtod karon, pero sige mi og worship, wala na daw magpakita. Kay wala na daw siya third eye. Basta naamay, na daw alom sa mata, salamat sa pagbasa. Ampo lang yun kanunay, no? Kay mapalayo ra na sila. Alingugmugan man na siya mga religious nga mga kanta. Dili na sila ganahan sa mga espirituhanon, pero magsigi gani glalis ang panimalay, magsigi gani patugtog og kalibutanon, ganahan kay sila na muna ilang paborito, munang ilan ang puy-an ang balaya. Or ang balay gani ampo hisgot sa pulong sa Ginoo kanunay, niya paghigugmaay, naagid si Kristo, wala gyud ya. Palayo gyud sa tanas dia kay lingugmugan siya. Nadia? Nadia dong, Pastor. Ingon reo. Kining verse sa unang Korinto 1:18, Brad. Nagaingon man nga ang nagaalang sa mga nagakalaglag binuang alang kanila ang cross apan alang kanato nga mga ginaluwas mao ang gahom sa Dios. Palihog ko ani og explain, Brad. Mao lagi na kay ang problema magud ba dito ni kay giputol ba? Wala man naingon diha nga alang sa nagakalaglag ang cross binuang. Dili nga na. Dili. Awasaha gani ikaw gani basa Brother Joel. Unang Korinto 1:18. Dili na ingana ang pagkasulti sa maong bersikulo. Nga alang sa nagakalaglag ang cross binuang. Alang kanatong ginaluwas gahom sa dili ingana. Basahon gani nato. 1:18. Kay sa mga nagakalaglag, ang kaasuyan sa cross mo usa ka binuang. Apan alang kanato nga giluwas, kini mo ang gahom sa Dios. So unsa daw? Alang sa mga nagakalaglag ang kaasuyan. Naay kaasuyan. Ang imong giingon manggod, alang sa nagakalaglag ang cross gahom sa Dios. Binuang alang sa mga naluwas gahom sa Dios. So imong putlon mo na delikado. Naigingon diha kaasuyan alang sa nagakalaglag ang kaasuyan sa cross binuang. Alang sa ginaluwas gahom sa Dios. Unsa din ang asoy sa cross? Unsay sugilanon? Sa maing balita manggod, basaha kay may balita diha. Palihog ko pagbasa diha Brother Joel. Mao gapon nga bersikulo kay mas tin-aw ang pagkahuba diha. Nga alang sa nagakalaglag ang kaasuyan mo na ang sa King James. Binuang ang kaasuyan sa cross. Unsa din ang kaasuyan sa cross? Dili na to ilargo sa cross na may asoy sa cross. Kaasuyan. 1:18. Matod ba dali Kaya ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang ni atong wala maluwas. So, ang mensahe, ang asoy, sugilanon, dito sa kamatayon ni Kristo sa cross, binuang. Ang sugilanon, mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang. Alang sa ginaluwas, gahom sa Dios. So, unsa di ay sugilanon dito sa cross, kamatayon ni Kristo. Moto'y gahom. Mo bitaw ipalayo na nato Brother Joel sa 23 o 24. Gisaysay diha unsa nga gahom ang gipadako. Basa. Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. Og kining mensahiya wala kahimot-i sa mga Hudiyo og giilang binuang sa mga dili Hudiyo. 24. Apan alang natong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili si Kristo mo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. So kinsa di ay ang gahom? Si Kristo. Dili ang cross. Munang tiwason ang basa og kompletohon nato nga dili ang cross diha ang gahom kundi ang kaasuyan, ang sugilanon, ang mensahe, kamatayon ni Kristo. Si Kristo ang gahom. Eh kung moingon tang ang cross mo ang gahom sa pagbuhat sa kalibutan, naanay cross o wala? Wala pa. Wala pa gahom ang Dios ko, wala pa may cross. Unsa man niya paghimong kalibutan? Muna nga si Kristo. Wala koy oras igsoon ugma na pud sa gabi.
samang oras ug samang istasyon sa atong nga program. Atong gihangyo si Brother Tony alang sa pag-offer og prayer, akong gihangyo ang tanan sa pagduyog niini. Magampo ta manggigala sa atong pagtapos sa atong programa ug atong gihangyo ang tanan nga duyog. Atong gihangyo si Brother Tony alang sa pag-offer og prayer. Among may gugmaon nga Diyos, sa katingahanan nga nagalingkod sa tulos sa saan sa kalangitan, dalaygon ko man sa katapusan, dili kami matagbaw, amahan sa painong pasalamat, tungod sa pagkamaayo ka na mo, dili ikaw nagauban ng bantay, labi na gistibok adlaw papahulay, ug hantod orasa, na nakahimo na sa kanis pagpadayon sa pagtuon sa mga pulong, pagsabot na to sa uban, hinautong tama na ikaw magapanalangin, labi na gyud sa tanan nga naminaw na kadungog, na ilang no kasing-kasing man ikaw ta magadiktar pinagis mo ng espiritu nga makasabot ug ilang kini nga madawat man samtang kami nagaabot sa pagbalik nga walay usa ka namo malaglag kung dili kanan maangko na magumusaad nga kinabuhi nga wala lagi katapusan. Amahan nga langit nun pasaylo ang among mga sala niya kanimo ug sa pinasahi usab ikaw magatalangin sa tanan nga mga igsunan nga nagasuporta ni mga buhat ng istasyon. Panalangin sa kanunay ilabi sa tagiya tanang kawani ikaw magahatag may panlawas sa amo sa tagdumala Pastor Mahusay Junior nga ikaw magapanalangin kanila kauban sa pamilya ug sa tanan ng mga pangulo amahan nga nagabuhat sa imong kabubuton panalangin sa kanunay samtang kami imong gihimo nga gipil sa tanang mga buluhaton ikaw magahatag kanamo kaligon kadasig na magbuhat kami nga malipayon amo kami tugyan ug salig ang tanan sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Kaluwasan ngagitan yagni Kristo iandam niya ang puno